gawit kay para nga maka kuan ta sabot. padayon ta sa tuang silang ibidaw sa maning awita. Nindo to kaning harana. Ang kalibutan ta karun, puno sa kadautan. Tungod sa mga katauhan, nagpagalong sa dautan. Ayaw gayod o paling lang, iining kalibutan. Kaya ni mong mga lakang, kisundan ni Satan. Kung tanta pagayo ang atong kaluwasan, aron kita makalahutay sa atong panaw. Ayaw tanaw sa imong isig katawo, hinuon ma dumduman ang atong mga kalapasan, kitang tanan makapsan sa pagtanaw sa unahan. Ayaw gayod o paling lang, iining kalimutan. Kaya ang imong mga lakang, kisundan ni Satan. Brother Galvez. Okay, magampo ta, magkisunan. Pastor. Ama na mong langit nun, hingtak na as kabuntagon, nagakalipay kami sa pagpasalamat kanimo Diyos sa imong dakong gugma sa matag sa kanamo. Taliwala, Ginoo, sa among pagkadli ako sa among kamasalaypon. Imong ipakita, imong dakong gugma kanamo, pinaagi sa imong pagpakamatay dito sa Kalbaryo sa Cross. Kanong gabunta, Ginoo, aniya kami, mga Pastor Kapapas Michael, ug sa mga kaigsoonan nga nagasunod sa imo nga Ginoong kabuton pinaagi sa pagpraktis sa amo nga COP. Ginoo, salamat kayo nga pinaagi niini. Makabaton pa kami og suod nga relasyon diha nimo. Lang matag usa namo kakinabuhi, maandam, maom o Dios sa imong kinaiya
gumagamit na mo Ginoo sa pagdala usab og mga miling kalag nga nasa imong tiilan sa pagandam usab kauban nila sa adlaw sa imong pagparayag. Karon nga buntag nagampo ko Ginoo nga ang imo presensya pinagi sa barang espiritu among batnan na makahatag ka na mong dugang pangakrasig paglaom nga kami maga buhat magahimo Ginoo sa bulaton imong gipil ka na mo samtang doon na pa'y panahon. Tugot nga ang matag-usa, makabaton sa Espiritu sa pagka maminatudon Espiritu Ginoo sa pagka malasigon kanunay. Kung itugot nga bisan pa man maabot ka namo ang mga kaluyhon o mga tentasyon o Diyos, maligon kami. O usab, among ginaampo ang matag iglesia nga among presentahan din kami Ginoo ni mong ipaluna. Ang makaigsuna namo nga amo nga siran nini nga buluhaton mahimo pulunta sila Ginoo nga madasi nga musulay usab sila sa imuhang saad nga ikaw mag-ablis ng buwanan sa langit dili lang Ginoo ikaw magabubuo sa material nga butang apan ikaw magabubuo gayud Ginoo sa mga espirituhanon nga butang nga ang matag usa kanamo mahimo magmadasigon ining kausa ug nga matapos kini buhata tapos sa Ginoo dagi sa matag usa kanamo aron kami makabaton na unya ni anang ganti nga imong gisaad kinabuhi nga walay katapusan. Panlingi usab mga panimalay nga among bintahan magkapikas kinabuhi mga kabataan nga imong gipial nga sila usab mahimo nga magmarasigon kauban namo. Salamat kay Ginoo ini buntaga ingka magiguban kanamo pasay luwa nga amo tanan nga makapakyasan amo kining nasalig natugyan lauman namo nga madawat sa ngalan Jesus nga among manluluwas. Amen. Son ko ang dalan na malisod, ibuhis ko ang nagkaluya kong kusog, ug sa ulahi unya ako makabaro, ug mo ang kunsa pagtuon dili mataro pagkatang isa una kong pagtuo og nangandoy nga makita ko ang Ginoo antuson ang tanan san sa kinabuhi mong tiyan kailan tumo niining kalan makamlaga nagiya kahayan o gihalad ko ang tanang katapos og nangandoy nga makita ko ang imahe sa Diyos. Walay sama ang dibati nindukan ko nagalagad o nagamulat sa pagbalik mo o wala ko na isapayan ang kasakit kay kanunay ko nga si Jesus ang gisang na ang kungkunan ang mga saan niya humingi na siya ani-ana antuson ang tanan bisan sa kinabuhi buhi kung tiyan kay
Sunset.
Diyos ay awlang kabalaka. Kay ang tipiganan sa pinili na ang danda. Si Jesus mo balik na kayo. Ang panahon at pahilan at kinimatun. Kay matapos na ang sugilanon sa kalibutan. O sa langit mamahuli na kita. Sa Jesus mo balik na kayo. Panahon at pahilang aking nimatun. Kay matapos na ang sugilanon sa kalibutan. O sa langit mamauli na kita. Matapos na ang sugilanon sa kalibutan. Ug sa langit mamauli na kitang tanan. Ug sa langit mamauli na kitang tanan. The Lord. Good morning. Maayong adlaw Domingo o nahauna ng adlaw sa simana. Kanatong hurot, Kuya Boy! Kaday Pederito! Sister! Kami! Morning, Pastor! Father Dan! Kung sa tanang nag-abli sa ilang bintana nga nagpakita o wala nagpakita, salamat, Brother Galvis, sa pag-ampo, sa pagsugod. Muntag, Pastor. Tantanan. Para o gahapon mo man siguro mo nagkukabildo din ni sugod. Muntag, Pastor. Diyang muntag, Brother Rony. Para o wakman siguro mo, wakman nila sirado ni atong platform ko. Anytime mo makasunod din eh. Wala na ko niya gisirhan. So, good morning, good morning, good morning. Pag-usap sa tanan. Ang mudala karong adlawa ang Northern Davao Mission, nangandam na ni sila yan lang muna mo tandugon kami kapag asa tadaloon na sa itong counterparty na si Pastor Julie Manghod Esteban unya na nadapit magbasa sa taas kasulatan Kuya Boy. Sa alang sa tanan nga niya karon din he. Alas 3:22 na. Adunay 58 ang naasulod sa atong plataporma nga ni gikan sa nagkanlain-lain dapit sa yuta. Din oy paabtan sa mensahe tulo ka mga manulunda ang atong giunahon na ang atong gituohang katapusang pasidaan nga paabot sa tibuok nga kalibutan. Apan sa pagkakaroon, ato sang giuna ang atong iglesia na medyo di pagyod sa hingpit nagkahiusa na naninguha nga magkahiusa aron makabaton sa makadawat sa gitawag kinatibuk ang gahong nga hatag sa balangi espiritu ang pagtapos sa kalihukan. Ganindot kay ang pagtapos sa kausa, ang pagpaabot sa maayong balita sa tanang katawhan, nasod, tribo, pinulungan. Okay, so alang kaninyong tanan, aniya karon na kabuntagon, gikan din is Mindanao, ngadto sa Visayas, adulong sa Luzon, mugawas ta sa laing nasod, sa inyong mga dapit din ha, gawas sa nasod,
Muy bien, mi hijo, ya voy para el Pedrito, para el Dan, el Galvez, que ni acá donde dice ese flor. Va un bundag, canatón. Horot, ingon si para el Verne. Tungkol niya na magigsunan, atong sugdan, pinagis pagbasa sa wala ang kasulatan. Kuya Boy, di pagkasumhan anang dos o tres, sige. Padayon kuya Boy, kaya patunahuman sa atong series, dinhilatan nukad. Kung inyong andama kuya Boy ha, panato nga tanahon ang sunod ni ining kapitulo sa pinadayag uno, sunod na kapitulo dos naman, imo nang makita din na ang sulat sa mga iglesia. Sulat sa iglesia. Ang sulat sa Episo, Kanasya. Dini na to makita antud sa Laodicea. Dini na to mas makita o masabtan unsa ka dako ka importansya ang atong gipanday nga pundasyon karon diha sa pagkasuod sa balaang Espiritu. Ug dinhi po na to makita unsay bintunganay, unsay resulta, unsay padulngan sa diha nga atong nasinati na naestablisar ang relasyon sa balaang Espiritu. Unya atong makita usab dinhi repita unsa ang gibuhat sa kaaway sa Ginoo sa dugay nga panahon pertiniyang paningkamot nga nama nga mapugna ni nga di masabtan dinhi mo na nga bisag balik-balik ko na to ning bersikulo 1 ug 2 pagbuak ni sa unsa gisirhan nga agianan sa kaaway gibabagan nga dalan aron di na to maagian na kung maagian na to magigsuna na tong tanan siguro ko nga mahimong dali na ang pagtapos sa buhat sa tibuok kakalibutan. Okay, makita niyo karon dinhi. Pero ako sa ato sa hangyos Kuya Boy sa pagbasa. Dos og tres Kuya Boy. Kaliyo. Salamat kayo. May munta Kuya Boy. Great sa dia. Okay, good morning. Good morning sa tanan. Okay, boy. Dilaw sa Morning, simak. boy. Tanan. Magahimo Good sa morning. good morning sa atong buluhaton dari sa an hour at dawn. O magasugod ta sa pagbasa sa pinadiag 1, versikulo 2 o sa 3. Nagaingon, gisugilon ni Juan ang tanan nga iyang nakita ug kini ang iyang asoy mahitungod sa mensahe sa Dios ug sa kamatuoran nga gipadayag ni Hesus Kristo. Bulahan ang mubasa ni ining basahon sa mga propesya ug bulahan ang mamati ug nagtuman sa nisulat ni ini kay duol na ang panahon nga nahitabo kining tanan. Alright, salamat kayo Kuya Boy. Unsay akong gipa sabot ninyo sa dugay nga mga adlaw. Sa nagipakita na ko ninyo ang eschatological event o last day events nga chronology kagahapon sa adlaw. Ang atong gi-emphasize ang urgency. Urgent, urgent. Dinalian nga panawagan di dugayon kay kung duna may pinaka dugay og lisod nato nga tarungon kining pagpanday og batasang langit nun maayong batasan sige pinag kumbate na maayo og dili maayo nga batasan kuwadto ta salida na ay kontrabida na ay bida bisan asa ta dunay gyoy musupak luna po'y musunod. Na mawa na siya. So sa batasan, maura po na siya. Sa Diyos kinaiya, dunay pagpanday. Ang atong gipasantop ninyo kanunay, nga sa diyang ato nang tutukan pag-ayo, unsa diay kamahinungdanon ang langit nung kinaiya, nga mapurma daan din ni Siyuta, dinhi na tami kiknak, dinhi na tami sugod o pagkabati. Nga di ay ni dali nga buluhaton mahitabo mahimo
bisan pag individual, samot na kung as a church, di ba? Nga sa committee pa lang gani di na magkasinabot. Pero kung ato nang nareporma ato kaugalingon, kung ato nang na pahaom ato kaugalingon sa unsay kabubuton sa Ginoo, doon na ipagkahangtong sa batasan. Generally ha, ang epekto niya, doon na po'y pagka dinali ang pagsinabtanay sulod sa iglesia. O so far, ika-300 na yun kabuntag karong tuiga. Ika-300 na yun kabuntag karong tuiga. Oktubre 27, 2024. Ika-575 na kabuntag sa atong anaurat doon. O ika-206, 206 na kabuntag sa atong anaurat doon. Season 2, Domingo. Unsa atong nasabtan? Atong nasabtan karon sa hinay-hinay nga nakita nato nga dinha di ay sa pag-practice regular and systematic giving na napadali ang panaghiusa sa iglesia, napadali ang panaghiusa sa pamilya, na himong tin-aw ang pagdumala nimo sa imong kaugalingon individually. O, well, di naman kahit na mutagad ani mga resistance. Tungod kay, pwede po ng problema, makasakasabot naman ta, nga resistance gani ka, ani nga kalihukan, but pasabot, tagko kay problema pa na imo kinaiya. Nakog ba kay problema, wa pa na organisar ang imong kinaiya. Labi na pagdumalas imong paninapi. Samot na kung aning panahon na naabtan kang, pwede daghan ka patong-patong imong mga utang. Mo makasabuta ng mga bahina. Pero di man ta pwedeng kulaton mo ay hata mo paday sa unahan. Magpadayon sa good gyapon tas unahan aron damor na to mapamatud-an nga niya nagsunod tas linya nga insakto ug samtang nagkadugay nagkahamtong ang tanang nagsunod. Ang tanang midawat ug sa pagpadayon nato sa pagsunod dunay daghan pong musunod og budawat. Ug dili man ka sige lang padaplin sa diha. Kaya naa pa may daghang uban nga itong kaputunon. Hangtod nga, makita siguro daghan ng nakasunod. Ayak ka mo apil. Pero kung miduyog kapas pagsugod pa lang, dagdungan na takaroon o kausap. Dako na tag naabtan. Pero sige lang, kay party mangyay po nas posiso. Ano sa aman ni matapos atong trabaho, Kuya Boy? Pagsiras kaluwasan. Kung magpanday tagbatasan, ang pagsiras kaluwasan maunay, pagkatapos niya itong kalihukan. So pag ingon ni Pop ni Juan, kay haduol na ang panahon nga mahitabo kining butanga. Ang numero unong kinahanglanon nga batio na to, unta kung kita angaya na ba nga kanang umusira ning kaluwasan unya o baka duha man ka klase ang literal nga pagkasira sa kaluwasan si Ginoo Hesus matapos sa iyang buluhaton sa labing balang sanctuary sa langit or mamatay ta itugot si Ginoo sira atong kaluwasan naabdan ta unsa ang atong tinguha mao ang pagpahamuot sa Ginoo pinagis pagpakita sa iyang pagkamatarong sulod nato kung di man nato na mahingpit di gyud na problema nganuman ang importante nga do na tay tinguha ang atong motibo atong katuyuan tabangan tas Ginoo kaysa di gyud ta og unya mga tarungan tang di ta imurang gisalikway mo na giingon karon masumpay na nato ha kung kadugayan ninyong pinaminaw ani masumpay na nato ang tanan nganong bisag unsaon to gamit ang tanan iksina sa kasulatan usara na yung mensahe gikan sa pagkasala ni Adan ug ni Hiba ngadto sa at nganis atong panahon ang minsay usara ibalik kita gikan sa kahintanga samas wa pa nakasala si Adan ug si Hiba busa dunay sinutian from glory to glory gikan sa pagkahug sa sala ngadto sa pagbalik mao nagdunatay kita og mission statement napo tay metodo napo tay vision to restore in man the lost image of God. Restoration. Mauni siya padulgan. So, dito rin gihapunta mag-usa di as agianan
nga unsa usa la ka linya pagpurma langit nung kinaiya. Busa gapon kuya boy atong gitapos kini bitagi sa pagbasa sa asa to Epeso 5 bersikulo 1. Basaon na to ni duha ka bersyon be kang kuya boy kang Ben Pedrito. Anaon na to og unsa kanindot humana to gipabiyaan ang tanang kapungot kasugo kalagot kaligot-gut sa mga ngunya wa na insultuhay wa na pag siningkahay gugmaay na pinasayloay pangtumoy 5 bersikulo 1 sa imong version kuya boy. Episo 5, versikulo 1. Sanglit kamu minahal man ng mga anak sa Diyos. Mahuno-huno sa kuya boy. Diya. Tanglit kamu minahal man ng mga anak sa Diyos. Yun sa pagsulti sa imong version. Brother Pedrito. Amiyat. Unmute, Brother Pedrito. Busa, magmawaton kamu sa Dios ingon nga mga anak nga pinalangga. Okay, so tanawa pinalangga ang sa version ingon nga mga anak nga pinalangga. Kanus aba mo nakadungog nga giingnan mong pinalangga? Yung bana siguro, yung asawa wa man na, wa na mo nakadungog nga langga biyektika. Bisag nga wa na tayo mga ngipon la. Di na ta makalitok si langga ta. Bilang pila. Although na kinus aman mo gaingon sa inyong mga anak pinalangga. Kanus aba tagiingnan sa tong asawa pinalangga. Kanus aba tagiing kamo giingnan sa inyong mga bana pinalangga. Kung nang laktod na magani og nalaktura na magani o baka nalimtan sa pag-ingon nila kada adlaw kung basahon na to sa bersyon ni Padre Pedrito mga pinalangga ang Dios nag-ingon pinalangga ta. O sa bersyon ni Padre Bade, Kuya Boy, sanglit kamo mga minahal man nga mga anak. Minahal, pinalangga. Pag ganindota kayo. Kinsa may di malipay tawag kong pinalangga. Kinsa may di malipay tawag kong minahal. Alang sa mga pinalangga o mga minahal, giyon sa pagsulti, Kuya Boy. Tiwasa palihog, basa. Sanglit kamo minahal man nga mga anak sa Diyos, paningkamot gayod kamo nga mahisama kaniya. Oh. Ato ko nang taason kuya boy pagsulti bida kanang paningkamot. Ay, kaning mahisama, kaning mahisama. Bidaw, so, ikaw ko utro ha ko nagbasa kanang mahisama mo imong i-emphasize, imong ipataas ang pagbasa. Paningkamot gayud kamo nga mahisama kaniya. Okay, kaya niya akong pagkabasa na. Paningkamote gayod ninyo. Paningkamot gayod kamo. Nga mahisama kaniya. Ay, dito ta sa sama. Na mahisama. Amaday, mahisama kaniya. Sa imuang versyon, Padre Pedrito, pinalangga. Sa pinalangga, binang. Usa magmawaton kamo sa Dios ingon nga mga anak nga pinalangga. Ganindot na mga anak nga pinalangga pagkanindot na paningkamot gayud kamo nga mahisama kaniya. Alright, akong basahon din yung mga isunan ang gisulti sa Espiritu sa Tagna. Kung ako na nang ibasa kaniya dito, alang sa tanan nga mga refresher mo kundi siya. Dini na ito makita unsa kadako kinilhon ang pagsuot langit noon nga batasan. Character building is the most important work ever entrusted to human beings. Ha? Panawagan na ito ang tanan ng mga psychologists at ng mga mahiligon magtuon sa behavior sa tao. Katong mga sige og promote sa mental health dere. Uban mo na mo. Tabangi mi ninyo. Og tisulti may kung nasayop ba ning atong ginatunan. Nasayop ba ang kasulatan o ang spiritual stagna sa dako nining panawagan
sa di patamo sungsung sa sulog kaing kalibutan. Giing nanta character building is the most important work ever entrusted to human beings. Ang pagpanday, unsa daw, pagpanday sa batasan, maoy pinaka-importanteng buluhaton sukad nga gisalig sa tawhanon sa tanang mga tao. And never before was its diligent sayo pa yun ning dire diligent study so important as now. Koreksyonin nila niya na kaya diligently man eh. So, ugwa pasukad kini gikugihan sa pagtuon kamahinungdanon ang pagtuon nini. Wa pasukad ang pahinungdanong pagtuon nini mahitabo kaysa karon. So, mga kaigsuunan, kini kay gitagaan na natog dakong pagtaga sa 329 na. Ang sinerta mo. Doon na ba'y wala na lipay nini? Ay doon na. Doon na. Kini may dako manggong kalabutan sa issue sa sanktuaryo o kining sanctuary doctrine. Distinctive doctrine sa Adventist Church. Kita lang ang nagpadako o na ani ining pinasahi nga pagtulunan. O nalangkop ang tanan ng mga kasinatian sa kasulatan din is doktrina sa pagtulunan sa sangkwaryo. Din aktibo si Kristo nagpataliwala karon sa labing balaang dapit sa literal nga sangkwaryo dito sa langit. O unsay kalabutan sa iyang pre-investigative, kung unsang kinaya ang ato nga ginahulma din ni Siyuta. Tanaw na to. O kinsa may wak nalipay. Ingon din eh. Nasayod si Satanas na pinaagi kaniya, nag-agad ang matagbutang nga malihay niya kining ilang mga hunahuna. Gikan kang Hesus o sa iyang kamatuuran. Kiniba? Pulong malihay niya kining ilang mga hunahuna. Abi ninyo, wa ko nahibalon ninyo ug unsa gyud inyong exposure kada adlaw. Ug asa mo dapit posibleng kining atong ginabuhat kada buntag estranghero alang sa uban nga mga pagtulunan. Estranghero mo nini nga mga pagtulunan, ano nga mensahe. Kay lahi ang mga mensahe gina bit-bit ninyo ginadawat matag-buntag. Kung to amos inyo nga kalain-lain nga mga buluhaton, trabahoan man o kinsa inyo mga kauban, ang ginaisgutan, wag yun nag-isgut o sanctuaryo sa langit. Gaisgut negosyo, gaisgut unsaon pagginansya, sa pagginansi, o di man gani mag-isgut negosyo, nag-isgut o unsay na itabos, bagyo. Bagyo. Wala may abot ang bagyo kay daot kuno ang timpo. Wala kaabot ang bagyo. Dakog damyos ang nahitabo, panaapay uban, umalabot. Pero salamat gyapon nga ni ata karon din ni makaigsunan. Daghan ginaisgutan, pero ang ginaisgutan, apektado ang kinabuhi, pero wa pagyoy nagisgot nga na gitagag dakong importansya nga duna pay mas labaw dakong panghitabo sa labing balaang dapit sa sanktuaryo sa langit. Karon nga apektado dili lang imong presenting kahimtang kundi ang imong eternidad padulgan. Ug mao ni ang gitinguas kaway atong gilapad-lapad gidako-dako ato ang panlantaw sa atong kinabuhi di kay sigira tagtutok kanunay sa atong nakita gitan-aw na to ang dakong hulagway ug kining atong kinabuhi apektado tungod sa gipaningkamutan sa kaaway nga malihay niya kining ilang mga una-una gikan sa kang Hesus o sa iyong kamatuoran sa pagiging niya. Si Satanas nagmugna o dili maihap ng mga paagi. Unnumbered scheme sa pagpuno sa mga huna-huna, dili lamang kita maninguha ni anang maoy pinakaangayan unta nato nga masabtan. Great Controversy, page 415. Unsa man ang pinakadako ang ayan tanto masamtan kun imong basahon ang tibuok nga
nga paragraph ni ini, ini pagpanday, pagsuot sa kupo sa pagkamatarong ni Kristo. Ang kaisunan, pagdako kayo nga hagit. Wala, simple, nagiging ng tao. Ang kaisulti niya, if you have become, morning statement, na kanon na ito, nga timanan, if you have become strange and have failed to be Bible Christians, be converted, for the character you bear in probationary time will be the character you will have at the coming of Christ. If you would be a saint in heaven, you must first be a saint on earth. The traits of character you cherish in life will not be changed by death or by the resurrection. Inauna na ha? If you have, if you will come up from the grave with the same disposition you manifested in your home and in society. Jesus does not change the character at his coming. The work of transformation must be done now. Our daily lives are determining our destiny. Okay, tanawa, ang ato nga nadlaw-adlaw nga pag pangabudlay, pag ginabuhi, nag paila na asa ta padulong og tanaw na to ha. Pagbalik ni Jesus, dili na niya usbon ato nga mga batasan. Ang iyang pagbalik, dili na pang tingusab sa mga batasan. Apan tingkuha na na siya, nangausab na, human, nasira ang kaluwasan, ang mga bata, ang mga matarong, magpabiling matarong. Ang mga daotan, magpabiling daotan. Mubalik ato Ginoo, kuhaon niya ang iyang katawang kansang mga batasan nangahusap na katong pwede nang madala, pwede na yung dalon, pwede nang papuyon, umihaom ng kinabuhi, dias ihang balaang puloyanan nga giandam sa mga dunay gibuhat transformation karon. So, Igzon, kung atong tanawang kininga kahimtang, aning perspektiba, kung siya ito makita, tanawang kita ito ha, mauni ang dapat na itong makita. A battle unseen by human eyes is being waged. The army of the Lord is on the ground seeking to save souls. Satan and his hosts are also at work, trying in every possible way to deceive and destroy. Day by day, the battle goes on. Matag-adlaw kininga gira nagapadayon. Adi lang ng gira atong madunggan nina. Doon ay giras batok sa tong kogalingon nagapadayon. If our eyes could be open to see the good and evil agencies at work, there would be no trifling, no vanity, no jesting or joking. Wala untay pagbinuang, pagyaga-yaga, pagpagunsa, pagpasagad na ining mga kalihukang balaan na hitabo karon. Kung itugot palang unta nga makita sa atong mga mata kini nga gubat nagapadayon ha, sa atong palibot lakip na sa tong kaugalingon, so seryoso ni nga kalihukan nga di ni pwedeng awat-awaton lang nato ngadto sa uban makaigsoonan. Kung sige buhat nila awat-awat la mura na nundog ta kanunay classroom ba kada exam panundog mo kinabuhi si panundog. Tanaw na to, unsa insakto. Og atong pasundon ang mga taong naninguha sama sa atong ninguha. Kay mao ni gustos Ginoo. Apan, timan ato ha, naning kamot usap ang kaaway nga malihay ang atong una-una. Gikan ini bahina. Aron mabisita, kung dunay ahinsya ang Dios, ang kaaway sa Ginoo, duna po'y ahinsya ang Dios alang sa pag paabot ni ini nga kalihukan. Kung ako musultihan, magkikisunan, ang pinakadako nining epektibo nga ahensya kanang atong gituhan gagmayng simbahan sulod sa usa ka simbahan o atong nasabtan small group o care group. Kung ang tanang care group sa to mulihok na at once, unsa nga ako nga kausaban ang may tabo sa tibuok kalibutan Adventista, ingon nga ahensya itawag na to bihikulo sakyan sa mga katawhan sa Ginoo padulong sa unahan aron makaambit usab
ngamo ang uban sa pagsakay niini nga bihikulo ha unya daghan ang maabtan ug daghan ang maandam usa mahinungdanon kay kanunay ang pag-apil niining gagmayng mga simbahan o malambigit man lang niining gagmayng simbahan o care group sulod sa usa ka simbahan. Salamat Kuya Boy. Salamat Brother Pedrito. As taas ning atong mga pagkaputwa, pamantanahon man ipadayon tani ugma makaisunan. Let us join our hands through care groups. Get involved. All right, alas 3:51 na. Magayon adun na 103 ang niya sa tong plataporma adlaw Domingo karon ug ania ang uban kanang dunay mga biyahe siguro gikan sa mga appointments tibuok adlaw igpapahulay. So atong gamiton kining nabiling 10 minutos sa dili pa Northern Davao Mission. Kinsay awa pa man kaabot si Pastor Julie Steven. Oo, kita din yun. Dapat pa si Pastor Julie. So, kinsa kang iglesia ang niyang ipiyalan sa Northern Davao. Dili. Ang tungha ra siguro mo karon. Sister Mers? Good morning, Pastor. Isyone, good morning. Brother Sam, nakabalo mo kinsay. Good morning, Pastor. Ni Pastor Julie, paki-contact daw. Kung nga ana ba sila. Tapos no, Julie daw. Eh, basing nakalimot to. Pero, huwag naa din eh. Sige lang. Atong hisgutan sa karong makikisunan, ato nga mga kalihukan, kumusta man mo kagahapon? Atos ng dalikyatan eh, kay basing no, limot mo. Limot as uban. Brother Sam! Naa, Brother Sam, karon? Okay. So, this ako mo, limos ako ang dugang report alas 3:56 na. Okay, so doon na tayo ginapanday pa ng mga sunod ng mga programa sa bulan sa November o December ni atong an hour at doon magisunan. Actually, ang system 2 na to matapos December 31, 2024. So doon na po tayo mga tulo kabuan o upat kabuan nga gintang ani
ayha na pud sa atong season 3. Ang atong season 3, mag-focus na rin ta sa mga kasinatian na care group na pod, mga kaigsunan. Ang care group nga gitubila na sa atong mga halad. Care group na gitubilan sa atong mga halad. Kagahapon, doon ay announcements pa sa Simba. Apan, di siya nato na isikutan sa mga report karoon. Ako. Ato sa anaon ang report. Kinsa day gusto nga mo report karon nga buntag? Kumusta man inyong mga lakaw kagahapon? Pastor Mike. Sige. Kinsa mo una, Pastor Joel? Sige, Pastor Joel, sa saod nun. Good morning, Pastor Mike. Kagahapon, lipay ka Amy, kay dito mi sa Maligo Gym. Barangay Maligo Gym, Pulumulok. Gusto ko magpasalamat sa mga sa ATCC officers, sa kay Pastor Arkun, sa ilang maayo kay hanay kay nga programa sa regular and systematic giving for the whole day. Alas 5 na may imidya na human, Pastor Mike. Nya, pasalamat po ko kay Pastor Dan, kay naapod siya gahapon sa tupi, Pastor Mike. Salamat ko nga si Pastor Dan, grabing tabang po dito sa amo din ni Southern Mindanao Mission. O kining early doon, Pastor Mike, lipay kayo kaayo mga kaigsuunan. Kay naa yun sila nag-monitor every morning, nagpataas yun sa ato nga kanang kadasig sa mga kaigsuunan in faithfulness. So Pastor Mike, salamat kay sa imo ha. Salamat Ma'am Shoni, si Brother Matiyo. Nagasuroy po si Brother Matiyo di ay Pastor Mike nagapadasig sa mga iglesia duha daw ka Sabado iyang promote sa regular and systematic giving nato. So salamat kaayo mga kaigsuonan nga inyong ginatabangan kanunay ang ato nga buluhaton. Pastor Mike, bilaryo na siya pirminti pero naagyod siya. Salamat kayo Pastor Mike, Pastor Dan, o sa tanan nga naasa ma naakanonay matag buntag. Salamat, God bless, Pastor Mike. Okay, thank you kay Pastor Joel. Ako lang timan-an, atong timan-an, abas yung limot na Pastor Joel, ang bilar yan eh, katong dugay matog. So, puman may natulog gabi eh. So, ang ginaampingan na to, ayo ang atong pagkatulog kay parang sayo takamata. O ang sayo pagmata, dili na bilar. Ang bilar, ang dugay matulog. O salamat kayo ninyong tanan. Kay puro po mo nanggi sayog mata. Sa tupa, sayo po siguro matulog. Pero sa ako pagmata ng taga Chicago, Sister Rose, di ba? Di ba na pumata siya kay alas 3 po siguro karon diya sa hapon. Si kini noon si Sister Florami. Karon mga alas 11 na daya siyang rilo sa quiet. Kini mo ay medyo kada gabi ini siya ma. Amot ko bilar ba ni naanad naman ni naanad naman ni iyang oras. Okay. So, speaking of, nanawaan na ko sa kong gilin niya kaganina. Salamat sa Pastor Jewel sa imong gi balita nga si Pastor Dante karon wala pa nakabalik sa eskwelahan. Wala pa Pastor Mike, naa siya diri sa Jinsan karon. Ah, okay. So, ni Adi na hinumdum ko. Pag ingon ni mo ganina ba si Brother Federito, sigig suroy-suroy. Pila na ba yung edad ni Brother Federito? 73 na, Pastor. Pila? 73. Yang. 73 pa? 73. Pura, manggod naman siguro ka na kung sa katuig. tanaw to ha. Pag ingon dito ka na yung suroy, Brother Federito, or sa pag-promote. Nainom na flash akong una-una, ang nagsulat sa libro sa Juan, sa libro sa pinadayag, si Juan Revelador. Tanaw to, di ba si Juan Revelador, tiguang, katapusan na niya, dili kay naging ko, tiguang si Padre Pedrito, tiguang si Padre Juan, batan-o ba na si Padre Pedrito, si Lolo Juan Revelador, tiguang na gito siya, nubinta na kapin niya edad, 93, 96. Pero sa paggawas niya, gikan sa Patmos. Nakagawas man niya sa Patmos. Kay kuwani siya, o sa daga na bitong i-provision na kumuna nagdeklarar si ni Dili Nero ang emperor sa aning time niya.
Demisyan. Kinapuli sa ni persecute. Ah, balikan ako na una kinaana sa kuang kopya naga kayo na po nako to. Ah, ang emperor nga misunod sa nagpersecute gipersecute man siya sa usa ka emperor. Ang misunod nga emperor gitagaan siya kagawasan. Tagaan sila kagawasan. O gikuha na siya dito sa Patmos, gibalik dito sa mainland. Sabi ninyo, isubay na kung kanang literal nga nahitabo ni Juan nga revelador. Mura siya district leader. Sigig suroy. Katumi itong sulat nga ipadala sa pito ka iglesia. Literally, iyan ang gidala. Kanang iglesia, kita ato mo na makita sa unahan, kanang pito ka iglesia din na, kung imo nang tanahon, si, sunod na Episo, Smyrna. Kung imo tanahon ang mapa, na, gapasunod na siya hantod sa Laodicea. Ang katapusan na Laodicea, Laodicea. Tiguang na si Juan, pero iyang gisuroy o gisultihan kini nga mga iglesia. Sumala sa unsay gisulat, gawas na kinisulat para sa atong panahon. Taga, wala doon na sa duha ka kahulugan. Literal o simbolikal. Kana nga sulat nga to sa mga iglesia. Dito nga na to, nga kita nagrepresentar sa katapusan, Laodicea. Pero Laodicea nga may gawas na tambala na. Mauna, panahon ni Juan, nakakabalik siya, wala na siya namatay, siya may katapusan. Actually, namatay si Juan sa insaktong pangidaron sa katigulangon. Siya lang ang siya lang ang tinun-an o oh, disipulo sa Ginoo, apostolis sa Ginoo nga namatay sa natural death. Ang the rest niya mga kaigsoonan nga mga tinun-an gipang patay. So kini siya unya sa iyang kadugayon kay pangidaron, iyang yung gigamit ang tanan niyang panahon nga iyang isulti sa iyaman lang panahon sa mga dapit nga maabta niya. Unsay gisulti si Ginoo niya dito sa Islas Patmos. Pagkanindot ka sa Gilano na. Kung imong subayon, pagkanindot mga gaysunan. O niya, makita rin mo ang espiritu ni Juan nga iigir siya nga mubitbit ni ini nga mensahe. Imagine, gikan sa Ginoo gipaabot kaniya pinagig manulunda gisulat ni Juan nya kita nga nagtuon karon nagtuon nakakatun sa niini minsay direkta sa Ginoo busa sa agianan pa lang nga mao kita human kita magkadunghog di ko matinga nga atong bitbiton ang tanang minsay sa presenting panahon bisan diin alas 4:01 na hinaon ni kira kaya ko dali ra kay oras atisyon ni miambak. Yambag ang oras. So, wala na tayo panahon, makikisunan. Salamat ninyo. At least, doon na tayo gamay nga, nagkatunan karong adlaw. O, magpadayon ta ugma, mintas buhi pa ta, trabaho ganisuan, nga nabinta na edad kapin, kita pa hinoon nga, 18 pa nga. 18 pa ka, Brother Dan, Brother Galvez, mga 18 ni atong mil. Anak siguro. Alright, mga kaisunan, salamat kayo. O timan ano to? Katanan na itong ginapanday matagbuntag may kalabutan sa pagpahamtong sa batasan. Atong, at least, atong instead sa awit nga paghimamatay, atong awit itong sa unya dapit human ni Brother Adrian, ang nahamtong nga kalagpidugay na nakuning, wala na pata, napa, napatukar sa inyo ha. Unya pagkahuman siya pagbasa ni Brother Adrian sa chat room. Pero sa pagkakaroon, sa di pa nato ito over sa Southeastern Philippine Union Mission, kung naas Pastor Dante, kung wala, dito sunat ang Pastor Julie Esteban, ang asa tadalon nga simbahan sa Northern Davao Mission, magkaisunan. Ato sa paminawan, ang matag lyrics, aniwa, pag yung kagahatag panahon, nga tagsa-tagsaon taning lyrics, aning awit nga gikupos Brother Jewel, ang ako lang matimandaan din na, kana bitong bati nga batasan nga gilumutan dili na dugayon sa pag paningkamot nga mausab mausab dali paspason na paspason magigsunan. So paminaw na to ang iyawit human ani ang inyo ana nga panahon Northern Davao Mission ka Pastor Julie Manghod Esteban human ining balaan nga alawiton. Ma'am Shuni, good morning.
ang kinabuhin kayaan. Nasulayan mo na bang kanunang may kalahay? Mangano'y sa kinabuhin tuwing aruhan, kailin ba punin ko kung sa'y naas sa tuwalan? Kanunay tangkangan do'y sa kalibutan ng mga butan. Praise the Lord. Mayong buntag kanatong tanan mga pinalangga nga mga kaigsoonan. Salamat Pastor Mike sa pagpatugtog sa matahom nga alawiton sa pag-usab sa batasan. Sa to gilumutan nga batasan. Batasan. Salamat Brother Loy. Thank you, Pastor. On behalf sa Southeastern Philippine Union Mission, akong ipaabot ang dako nga pasalamat o pag-abi-abi kanatong tanan Luzon, Visayas o Mindanao, bisan pa sa Japan, Kuwait o sa Texas, Florida o asamang dapitan maabot kining atong panag-uban, mga kaigsoonan, ining atong platform. Akong abi-abihon ang tanan o ang magdumala karon nga kabuntagon mao ang Northern Davao Mission nga ang ato nga stewardship director walay lain ang buutan gwapo o
unsa pay atong masulti ana manghod ni Pastor Michael, Pastor Julie Esteban. Pastor Joel, palihog pod apil na pugbasa katong imong mga 10 nga mga church 10% or more nga nakaabot sa bulan sa September. Akong ihatag og turnover sa walay paglangan sa Northern Davao Mission, Pastor Jolly Esteban. Pastor Joel, please come in. Good Okay, morning. Mayong buntag sa natong tanan, mga pinalangga na po ng mga kasiupi. I would like to convey our thanks and appreciation to our two unions ini nga kabuntagon, headed by our SWPUC Pastor Michael Kapapas, ako ang iyong magulang, pakaisunan. Di pa ko nga nakapaminaw sa iyaha karon nga pag-discuss regarding John Revelator. So naghatag na to og encouragement, inspiration sa to nga pagbuhat ingon nga mga pinialan. And of course sa to usab nga mabtikon og dasig nga Southeastern Philippine Union Mission Stewardship Director Pastor Dan Dabocol. Ako usab ipaabot ang mainiton nga pagtimbaya ngadto sa to ang Southern Asia Pacific Division Stewardship Director Pastor Jibel Simba og niining kabuntagon makaisunan in behalf, on behalf sa moang administrators sa Northern Davao Mission, Elder Sid Swan, our president, and our executive secretary Pastor Jasper Lab Panuncio og sa ato usab nga treasurer Sir Lloyd Chinido, among ipaabot kaninyong tanan ang mainiton nga pagpangumusta og pagtimbaya niini nga sayo sa kabuntagon. Dalaygon kayo ang Dios mga kaigsoonan nga nihatag na pud siya og panahon alang sa Northern Davao Mission nga maoy magdumala sa ato akaron nga hour at dawn og usas sa ato ang mga churches, particularly makaigsoonan sa district ni Pastor Marlon Vidal, ato ang district pastor din hidapit sa Laak 1. Maoy mo hatag karon og mensahe sa Ginoo og sa ila usab nga pag-update sa ilaha usab nga kalihukan labi na sa ato ang COP. So before nato makaigsoonan i-hatag ang kahigayunan, sumala sa giingon sa ato ang Union Stewardship Director sa SEPUM nga akong ibalita kaninyo ang kasamtangan ng mga iglesia nato dinhi sa Northern Davao Mission nga nakaabot na sila igsuon sa ilahang COP sa 10% or more nga disparity from tithes and COP. So dunay nakuha nako gikan sa ato ang office sa Northern Davao Mission nga mga names sa ato ang mga simbahan makaisunan from month of September ni nato nga updates. O kining updates nato sa month of September sa usalang yud nga month igsuon ato makita ang pagpanalangin sa Ginoo o pag hatag ni ining balita o taho makaisunan gikan sa ato ang mga iglesia. Usa dinhi ang ato ang Bilalis Center Church. Laak ni siya makaisunan sa Laak 3. Doon na sila disparity nga 11% makaisunan sa ilahang COP. Tides to COP. Ang Laak Central usab, no? 13.46. Nueva Visayas, sa Mawab ni siya nga nga district 10.44. Ang iba Batubato district 10.73. Ang Mawab dunay 22.56. Ilahan ni Sir nga Mondero. And Bermudez as of now sa mat ni siya September is 11.30. Nueva Fuerza 12.82.
So ato na ni siya nga napasidunggan sa ilahang church ingon nga COP friendly church. Ang mapang usab 12.79 Compostela District. Mercedes sa Baganga ni siya, Pastor Dan, 11.83. Then Maharlika 10.17 sa New Corillia B District. Kang Pastor Kwani Cabardo. Then Dumlan 10.30 Mako District. Ang pagsilaan po sa New Bataan is 12.54. Ang andap is 10.93. Laak 2. And then Baugo sa Caraga District sa Baganga, Davao Oriental is 10.6. Tubilan 15.52. Ang East Central 15.33. Mauni siya ang Tagum Urban kang Pastor Lurin nga distrito. Then ang New Zion 10.05 New Corillia District. Anhita makaisunan sa mga gagmay pod ng mga churches kang ilahang remittance is more than 5,000. But anyway, taas na pod ang ilaha pod nga mga disparity makaisunan sa ilahang COP. Like Sausau nga district Labunturan, doon na sila 19.13% sa ilang COP. Then ang Kaligutan, 18.82. Murag, kini sila karon maoy magdumala sa tuanga ang Arat Down. District din ni Pastor Marlon Vidal. Then Panganudan, 10.27. Panuraon sa Mawab District yapon ni, 10.62. Then Mapaang sa Mako District, 11.97%. Then ang Tagaytay, dili ni siya sa Luzon, kundili sa Tarragona District is 12.90%. Ang Lago, 20%. Bila tong Montevista sa District. Mapaang, Pastor Joel? Yes, Pastor Dan? Bila tong sa Mapaang? Ang Mapaang is 11.92. Good. Sa Mako District ni siya, Pastor Dan. Then ang nakabisita ka din ha, no? Mao man imong giadtuan sa Mako. Ang distrito ni Pastor Juan Arante. Arante. Then ang Lago 20% sa Montevista. Sunod is ang New Sibunga 18.54%. Kakani sila mga kaisunan is magagmay na lang po di sila nga mga si tawag ni mga remittances nila mga 5,000 ang remittance ani nila paubos na pero makita na to igsuon ang ilaha usab nga kadasig sa ilahang kapag promote sa COP niini nga mga iglesia nato dinhi sa sakop sa Northern Davao Mission. New Sibunga adunay 18.54%. Prosperidad, Montevista District is 12.96. Aguinaldo, sa Laak 1, 10.99. Then Mambing, 17.36 sa New Corillia, A. Then Katipunan, 11.28, Maragusan District. Suawon, dito ko gahapon makaisunan sa Suawon po sa part kang pastor nga nalimot naman ko sa pangalan. Castor Alan. Yes. Pastor Alan Castor sa iyang distrito nag-promote po ta dito sa ato ang COP tungod kay usak to siya ka-privilege makaisunan sa ilahang pastor's appreciation unya tanan nga district niya nagtigom so ako ang gi-invite nila nga speaker so ato pong gi-promote makaisunan ang ato ang COP from morning up to afternoon so we are happy on that nga ato apod nga balita diha ninyo. Napoy Suawon makaisunan sa Kapalong 11.20% ang ilahang disparity or generosity index sa ilahang COP.
Then ang kasanihan sa Matibi, 16.45. Mabaros, Pantukan District, 10.36. San Antonio, 14.34. Sa Lakuan, Surayan, 14.34. Lakuan, San Antonio. O dato ang nadungog sa mga milabay ng mga panahon, naka-share po ni sila makaisunan sa ilaha usab nga kasinatian sa experience with us dinhi sa tuwang an hour at dawn. Then next is Surayan, 10.76, talaingod to. Lower Lahi, 10.43 sa Mabini District. Then Supon, 11.90, Matibi District. Kimamon, 13.49, Santo Tomas District. Ugao, 10.75, Nabunturan District. Santa Emilia, 10.30, Lakto. And Isparto, 11.29, New Bataan District. And the last one is Concepcion, 14.02, Maco District. So mauni makaisunan ang ato ang kasamtangan nga report gikan dinhi sa Northern Davao Mission sa ilaha nga generosity index, sa ilaha usab nga pagkamatirud-anon makaisunan diya sa ilaha nga COP. So dunay more than 40 o 41 Sudan. Yes. Pila pa, manghod? 41 magulang. Yes, 41. 41 ka mga churches makaisunan nga mo average og 10% or more sa ilaha nga generosity index sa ilaha usab nga COP sa bulan sa Lord. Just of this year 2024. Oh, bulan sa September. Yes, bulan sa September. So we are happy. Pastor Joel, makaisunan. Pastor Joel, 41, Pastor. 41, okay. Pastor Dan. Thank you very much. Congratulations sa NDM. Yeah. So thank you. Igsoon sa ato ang mga maayo nga mga kaubanan nako nga mga COP promoters usab da dinhi si Pastor Sir Samuel Guiñares kauban sa iyang pinalang kang asawa, padayon sila sa pag-promote makaisunan sa libro sa stewardship sa pagkapinialan sa ilaha usab nga schedule dinhi sa ato ang Hope Channel Northern Davao Mission. So karon nga buntag igsoon sa way paglangan at ihatag ang kahigayunan sa ato ang mga kaigsuonan sa distrito usab ni Pastor Marlon Vidal alang sa pagpaminaw sa mensahe sa Dios nga ila usab giandam. So ako ihatag ang panahon ngadto ka Pastor Marlon Vidal ang ato ang district pastor nga na-assign sa mao nga dapit. Pastor Marlon. Eh maayong buntag sa tanan. Salamat Pastor Joel sa mao nga pag-imbita sa muang distrito alang niining dako nga buluhaton nga gihatag sa Dios. Nagbalipayon mi nga nadungog namo ang report gikan sa imuhang ang Iglesia sa Kaligutan nga akong gipili alang niini nga kabuntagon niabot sila 18% sa ilahang disparity. Dinhi kung amo lang ni matuyok ang video na adri makaigsunan full support alang sa ato ang speaker. Ang ato nga speaker ni ini ang kabuntagon maoning among pinangga nga tigulang sa iglesia dinhi sa kaligutan, banggiitan ni dinhi basta-basta ug niya mao ni amo ang president sa among elders council, mao ni si Brother Hill nga tibay siya mo dalas mensahe ug niya umaniya among ihatag pod sa among treasurer alang sa maong report niining tuiga sa dagan sa ilang panulanan sa iglesia o some development sa mga nga churches pinaagi niining COP. Okay? Kunya sa dili pa ang among opening prayer magdala ni ani isa ka church member din higikan po sa Kaligutan Church mao si Brother Lim Wendil. So, salamat kayo sa kaginan ngayong gihatag. Ang Dios magapanalangin samtang kita mamalandong sa iyaha nga pulong nintaknas kabuntagon. Thank you.
sa pagampon ini matahong kapantagon. Amahan nga balaan na ikaw sa trono sa mga langit ni matahong kapantagon nga maghihatag sa matagos sa samtang kami magkapaminaw sa imong mga pulong nga pagadalhon sa amo nga usa ka elder dinhi sa iglesia sa kaligutan nga sakop ni Pastor Marlon Vidal ka maghatag kaniya dugang kaalam kaligon nga samtang usab kami nga makaigsoonan na niya din hikaroon samtang kami magkapaminaw ikaw mag-apply sa munahon na kasing-kasing labi na na asa som amahan usab mga panalangin sa matag usa ihatag ka namo ang kanunay sa mga panalangin nga among mabatnan labi na sa among kinabuhi ikaw makiguban sa tibuok samtang kami nagpaabot sa kumbahang pagbalik. Og salamat usab sa tibuok kagabion sa bagoban kana sa katulugon nga imo kaming gipamata ning kabantagan na puno sa kadasig puno sa kalipay samtang kami maminaw sa imong mga pulong karong kabantagan og pasaylo kami sa amon imo kalapasan sa pulong sa buot sa nahuna kinintanan among gipasalamatan sa ngalan ni Jesus ang personal mga luwas. Amen. Amen. Amen.
Salamat kayo sa kagayunan ug may buntag sa tanan diha. Morning. Salamat kayo sa kagayunan nga morning. Naka-apil mi nga pinasahi nga programa nga gipasugdahan sa tuang mga pangulo il kapapas nini nga kabuntagon morning ato ang programa kring tulumanon sa mga matinumanon para sa kuwa sa conversion morning tulumanon sa mga matinumanon nga di ni matawang kabuntagon nakasiguro ko nga ang muapil lang yun nini ang kinilang yung mga matinumanon kay dili lalim o dili sa yun ang pagbangon sa iyong kabuntagon aron lang sa pagpaminaw niini. Pero gusto ta nga mutubo ang atong kaugalingon, pinaagi niini mga pulong, manimbasog ta nga maningkamot nga kita makaapil niini nga programa. Para sa ako kining tulumanon sa mga matinumanon. Salamat ko ni Pastor Marlon niini nga tsansa nga kagayunan nga diin ang among iglesia dinhi nga sa Kaligutan Church kami mo ihang gipili wa ko magtuog unsay unsa wa ko magdahom kung unsay ang nakita sa moa nga gamay ra gyud kami pero pasalamat ta kuna nga kami nahimo nga kabahin ini nga programa samtang yang gihatag kini nako nga topic ko akong nakita mga kaigsuunan ang akong kaugalingon ni ini nga topiko samtang nagbasa ko ni ining pagkatinugyanan kini pulong tinugyanan mga kaigsuunan para sa ako usa ni siya kadako nga responsibilidad nga itungtong sa atong mga kaugalingon nining kapuntagon ang atong uluhan sa ato ang bulawanon nga pagtuon ang gikatugyan nga mga talanton paggagamiton mao ni challenge alang sa matag usa nato mga kaigsoonan nga diin sa unang panahon samtang ako nagasugod pa niini nga pagsunod sa atong labaw makagagahom sa iyang mga lakang diin akong nakita sa akong gibasa karon nga inani man ko akong gikumpirma kaigsunan ang akong kaugalingon ngadto sa uban akong itandi ang ako ang katakos ngadto sa uban hinungdan mga kaigsunan nga akong gibasa ni nga tupiko walay usa nga magsubo tungod sila wala makabaton sa dagko nga talanton. Alam ka nako, ako ning gibuhat sa una, gihimo na ko ning panalipod, kining kulang sa talanton. Kaya akong ipasabot sa kung nahuna kaniadto, nga ang ayan ra yun magamit, katur yung dakog talanton. Oh, muna nga, sa kadugay sa panahon, nga nagsabadista ko, akong nakita nga akong kaugalingon walay gamit. Walay gamit. Usa na mga kaigsoonan nga akong timbang-timbang nga sa nagdugay kog alagad nagsimba kaning sabadista kana mo simba lag sabado muuli ra po ini kahapon usa na mga kaigsoonan nga makita nato sa usa ka tawo nga wala mo gamit sa iyang talanton. Tantong ligid sa panahon mga kaigsoonan akong nakita ang akong kaugalingon nga wala mo tubo sa diha nga nahimo ko nga usa sa mga leader na ito nga panahon sa iglesia akong gibungkag ang maong nga kinaiya akong gitistingan
nga mahimo kong gamiton. Akong gisugal makaigsunan akong kagalingon bisan kun sa akong pagtuo sama lang ko sa usa ka buktalanton nga gihatag sa usa ka sulugoon o piriado. Dili na kong makumparar mga kaigsunan kung unsa ang ilang makaya o unsa ako akong gisintro, akong gisad sa Ginoo nga kung unsa akong makaya, akong buhaton. Uban sa tabang mga kaigsunan sa mga nagdumala dinhi sa among mga distrito, gigamit sa Ginoo aron nga akong kaugalingon mahimo nga mapuslan sa bulaton sa Ginoo. Naay gigamit ang Ginoo o Dios nga mga katawhan nga dako gikatabang sa akong pagkatao nga nainani ko karon. Akong kaugalingon gi-considered nako nga usa lang gini kabuktalanton. Unya ako pag yung ilubong sa yuta. Akong gihunauna akong kaugalingon makaigsunan gibasa nako ang Mateo. Kung unsar gidi ay mahitabo sa tao nga maglubong sa iyahang talanton dili magamit. Tungod kay makikumpara sa uban nga dagko. Akong gihunauna makaigsunan sa makadaghan nga ang ako ang kinabuhi samtang naapo ko sa badista nga pagtuo. Walay kalambuan. Sa diha nga inahinay nga naumol na gamit ko sa iglesia, sa mga buhat, inahinay nakita na akong pagkatao nga pwede man di ay ang akong usa ka buktalinto pwede man gidi ay. Hinungdan mga kaigsuunan nga sugad sugod ni atong mga panahuna akong gihangyo ang Ginoo nga gamita ko sa imong buluhaton. Uban sa akong pamilya, akong gihangyo nga kining ato ang kinabuhi atong ihatag sa Ginoo. Kaya kung mag-alagad ta mga kaigsuunan nga kulang sa dedikasyon o pagduol, pagpaduol sa Ginoo, labing siguro dili kita mutubo. Dili ta mutubo sa tuang pag-alagad o pagtuo. Mao mga sagihapon, kita mahimo nga instrumento ngadto sa uban. Mahimong kapanig-ingnan sa tuang mga pag-alagad. Gani, akong i-considered akong kaugalingon nga mubo lang yun kayo alang sa uban. Pero ako nang gibungkag nga una-huna aron ako magamit sa Ginoo. Kung unsa ang gihatag sa Ginoo sa kuha, tungkol kay wala na ako makabuot ang dagko nga edukasyon. Ako ni karong gigamit. Pinaagi sa pag dumala unang-una sa akong pamilya nga mahiusa niya sa Ginoo. Labaw sa tanan. Akong giuna-una nga ako usa kitinugyanan usab sa Ginoo. Hinungdan mga kaigsunan nga sa sinugdanan sa muang pagkinabuhi tungod kay nga muang nga panuyanan layo-layo mangyud sa simbahan mo dagan og hapit 4 ka kilometro. Pero akong nakita gipanaminan nga akong amahan nga muadtog simbahan sa Kadugay. Wa gyoy Sabado nga dili makadto tungod kay iya kaming gipakita nga inana ang pag-alagad sa Ginoo. Busa akong nakita nga sa panahon sa kalisdanan naa naglahutay ang among ginikan sa pag-alagad. Sa ako nasad ang nag-alagad, akong puha nga panig-ingnan mao kini ang pag-alagad nga hinugtanay sa Ginoo. Muabot ang mga panahon nga ako na ang nagdumala. Ako yung nahimong first elder na sa among iglesia, among iglesia sa kaligutan. Mauna ang mga kaigsuunan nga ang akong responsibilidad ni tungtong sa akong abagan nag-anam o kabungkat. Tungod kay duna na dako nga katungdanan nga gitungtong sa kuha. Unsaon ako pagdumala ni ana. Nga mubo lang gid akong kaybalo. Pasalamat ko sa mga katawhan labi na sa mga district pastor nga assign nga mao ning build up sa akong pagkatawo. Ilang gipadasig ang ako ang kagamay o kahibalo. Gali ako nakita sa kalingon nga magka parihas
ug unsa kadasig sa mga dagog talento. Kita nga mga gagmay talento, dili ta magpaubos, dili to i-down tong ari, kun dili mubuhat kita sa ngayan rapod natong buhaton. Di man ta hawod mo in English ug istorya, pero naa may Bisaya. Binisaya ay lunsay masabtan mo gisan. Ang importante nga magmatinumanon kita. Magmatinumanon sa kabutuon sa Dios. Muna akong nakita sa kong kagalingon nga sa mga panahon nga doon ako'y gihangyo sa Ginoo, labi na sa mga paghatag, akong gikonsiderar makaigsuunan nga ako ang nagbuot sa kong kagalingon. Labaw sa tanan, kining pag-uli nato sa Ginoo. Kung atong tanawon, sagad kay natong madunggan, mabasahan ang Malakias 3:10 nga diritso nagtumbok nga ang ikapulo ihatag. Pero diha ang problema kay wa ma-educate sa magkatawan diha sa halad kung pila. Kung pila ang halad, ang giingon na diha dala ang tibok ikapulo ug ang halad nimo. Wala mag-specific kung pila ang imuhang dadon. Maunay na andan sa mga katawan gikan sa ako apo nga kitigulangan nga kami sa gagmay pamigianan mi na tradisyon mga kaigsunan nga muadtog simhan dalan og halad, mao ra na wala maghibalog unsa unto. So tradisyon mga kaigsunan nga sa dugay panahon mo ako ang gi naandan sa diha nga ako nagkapamilya mao ra gyapon akong mga kabataan tagaad og pila sensilyo piso dos ihatag, mao ra na wa mahibalog unsa na ang ayan na tumbuhaton ng mga kaigsunan. Atong ipasabot nila ang atong responsibilidad kung unsa ang paghatag o ngano kinihatag ka sa Ginoo. Maunay estilo sa karaan nga pumaagi sa mahatag lang, walay huna-huna kung sakto ba o dili. Niabot ang time nga niabot ni programa nga dunay announce nga dunay steward seminar sa LAAC ni atin ko na si Pastor Michael Kapapas na maoy mong seminar. Naminaw ko. Samtang naminaw ko, akong nakitaan mga kaigsuunan ang akong komparison sa kuang pagkatinugyanan sa salapi. Unsa di ang paghatag o pag-uli? Ang pag-uli, wala'y problema. Diha sa paghatag ang problema. Kay kita'y nagbuot. Inumduman na ito mga kaigsunan nga ang tulo ka mga ulipon, piniyalan. Ang usa niini mao'y nagbuot iyang gilubong. Ang duha mao'y gipasalamatan sa Ginoo. Gidayeg sila usa ka maayo nga mga ulipon. So ako na timbang-timbang ang seminar nga akong gapilan. Inani day ang sistema nga makabaton kag kumpiyansa sa imong pag-uli diya sa Ginoo. Inani di ay pamaagi. Akong gibasag balik ni nga ang gipasalamatan ay kato di ay ming dubli sa ilang paghatag. So pag-uli na ko ang gisabutan sa mga sa akong asawa. Inani di ay ang sistilo. So among gisugdan. Inana da yun. Lahira sa una nga sa magunitan lang mo ihatag wala. Karon sa balay palang daan, amo nang gi-arrange daan kung pila ang iya sa Ginoo o pila ang among ihatag nga to. Doon na basihanan. Sa diya mga kaigsuunan, akong nakita nga kumpiyansa ko sa kong kaugalingon. Akong nakita nga ako nagabuhat sa insakto tungod kay doon ako'y pattern o sulundan nga akong nakita ang duha ka ulipon nga naguli sa dubli. So akong ipasalamatan ako nakaanag ko sa kong kaugalingon nga sa una ding panahon sa akong pag-uli sa Ginoo, mura ra dai ko atong nagbayad sa usa ka utang nga wala ko magdawat og resibo. Nga dili mao ang akong pamaagi. Sa una sa pa ko maghatag sa inani nga pamaagi sa estilo sistema sa paghatag. Akong nakita mga kaigsunan nga ang akong kinabuhi akong panginanglan kabus mga kaigsunan. Na ako'y mga kinalan, kulang kayo paginahanglan ako. Mauna mga kaigsunan, akong nakita, akong gi-consider kung kagaling yung kaniadto
nga usa ko kakabus naay gin naapay aplido nga timawa. Sunod mga kaigsunan, sa diha nga ako nang gihatagan og insakto nga pamaagi ang sistema sa pag-uli o paghatag, akong nakita akong kagalingon mga kaigsunan nga pubri ko. Akong nakita akong kagalingon nga pubri, pero ang aplido na ini hamugaway. So nalipay ko mga kaigsunan nga bahala pubri basta hamugaway diha sa tubangan sa Ginoo. Usa ni mga kaigsunan nga akong nakita nga makalikay ko sa maong silot sa Ginoo. Tungod kay nagaingon din na sa Mateo, kung atong basahon 25, nga ang wala kuhaan, ang aduna dungagan. So mao ni usa nakapadasig nga ako iplastar ang pag-uli sa Ginoo. Kung unsay naasa ko talento man, kaalang, kaibalo, mao'y akong gamiton. Kung salapi man, mao sanay akong ihatag sa Ginoo. Nga ngayon kaniya, karon makaigsunan kumpiyansa ang akong kaugalingon diha sa Ginoo. Ako kina na pamatud-an makaigsunan, gumikan kay sa mga higayon nga nanginahanglan ko sa iyang presensya sa Ginoo, mabaw kaysa ang akong giduol. Duol kayo siya sa akong mga pag-ampo. Okay, makaigsunan ang nahitabo sa akong kaugalingon nga sa nagkinahanglan ko iyagi kong gitabangan. Sa akong pag-uli sa Ginoo, paghatag sa Ginoo, wala na ko isipa nga iyakong panalanginan. Tungod kay nga akong pag-uli o paghatag niya, panalangin na daan. Naka-built-in na daan ang panalangin. So ang akong katungod na lang niya, mao, ang paghatag kaniya o pag-uli sa iya. Usani mga kaigsunan nga akong nakita nga kita makabaton o paglaog niya sa Ginoo. Akong kipasalamatag dako ang Dios nga sa akong pagkagamay o kay balo, iya kining considered iya kong gitabangan kay dili man sayon nini ang pagdawat sa akong responsibilidad. Pero siya nagapasalig man sumala sa sulat ni Santiago nga papangayoon ra gyud ta og kaalam. Unya kung nakinalan po tag salapi, siya ang labing adunahan. Man ang ato ra mabuhaton, mao ra man gyud nga kita kasaligan. Wala ko magapas, wala ko magunahuna nga moabot ang mga dagkong butang, dagkong panalangin sa kuha. Ang ako ra man gibuhat, mao ra man gyud ang pagduol o pag-uli diha kaniya. Isip nga leader sa iglesia, kanunay ako ang gihangyo ng mga kaigsunan nga i-challenge nato atong mga kaugalingon. Testingan nato atong kaugalingon. Sulayan nato. Kay nagpasalig ang ginusulay ko ninyo. Nganong din nato sulayan? Daghan ang mga eksperyensya na si Biblia atong makita. Si Elias, ang babaeng byuda, ang babae san nga naghatag lang og pila ka sentavos mao'y gidawat tungod kay kinasigkasing usa nga nakapalig-on sa kuang kaugalingon bisag dako ko gamay ko grado gamay ko kay balo nga dili igsapayan basta tinud anay ang akong pagbuhat diha sa Ginoo. Ako nakita usa mga kaigsunan nga epektibo ang ako ang mga pamaagi. Usa na nga akong nakitaan nga akong gisiguro ang akong mga pamilya nga akong maiusa diha sa Ginoo. Dili kami magkatibulaan. Gani akong nakita magkaigsunan ng Ginoo nagauban. Akong gibatis kung kaglingon ng Ginoo nagauban sa kanunay. Tungod kay sa dagko kay mga butang nga mingagi dili madagko nga kwarta. Pero sa dagko ang mga pagsulay, mga trahedya mo abot dili sa tuwa. Naa siya nagapanalipod sa kanunay. Gani akong i-considered nga dako na kayong panalangin sa kuwarta sa dili ko adunahan karong mga panahon na. Pero akong ikumparar, akong lingion, ang ako ang kaugalingon sa ukani adto. Layo na jud kayo o kalainan. Layo na jud kayo. Tungkol kay kani adto, dili ko magamit. Dili kayo ko magamit sa simbahan. Pero karon magamit ako sa bulaton sa Ginoo. Usa na ang akong pasalamatan sa Ginoo.
Mauna, mga kaigsoonan. Ang pulong karon nga Adventista, mauna na ako ang signboard sa akong pagkatao. Dili na ko sa barista. Adventist na ko, mga kaigsoonan, sama ka ninyo. Taas agtang na nako nga ipa hibalo sa ka sa tibuok nga naminaw karon nga inana ang akong pagsalig sa Ginoo tul kay akong na, nakasubay ko sa buot niya ang ipasubay sa buot niya nga ato ang tumanon walay duha-duha alang kana ko ang paguli sa tanan ang paghatag sa angay nga ihatag uban sa akong pamilya akong gitrinidaan nga inana gyud ang akong pamaagi. Mahala na kung unsa ang ato ang mahitabo. Pero ako nakita, mga kaigsoonan, nga wala gyud may pasagdayo sa Ginoo. Bisan pa man sa amo ang dili may mga adunahan. Pero akong pasalamatan sa Ginoo. Nga sa diha, nga ang among kamanghuran may desisyon. Nga moadto sa MBC at tumo eskwela. Hadlok iko sa una ng eskwelahan, mga kaigsoonan. Tungod kay naibalota nga medyo branded yun ang bayranan. Pero gi-challenge ko ni Pastor Joel Duren nga kaya ni muna dong kaya nga ato ang Ginoo dato. Inana ang challenge sa akong pagkatao. So akong gi-connect sa Ginoo. Ginoo, ikaw naibalo sa mua. Ang akong anak, imo ning gipial sa mua. Gusto mo iskwila dito sa atong tulungan. Akong isali ka ni Montanan. Wala ko pakiyasa sa Ginoo. Niabot dito, bisan sa ka grabe ito nga pandemic, mga kaigsoonan. Niabot dito ang akong anak nga nag-inusara. Grabe ang had, ang babag sa agianan. Tungod kay dili ka makalusot itong tumura kung wala kay dalang gikan sa doktor. Pero niabot dito sa kalisdanan pag-abot, ki-quarantine pa. Di may makaduol. Inana mga kaigsoonan, kasubo. Babag sa kalibutan. Aron di mo lampos ang atong mga handom sa kinabuhi. Tungod kay kanang bataa nga ako ang kamanghuran karon ang iyang gusto unta na engineer. Pero kung ihangyo ayaw ang engineer, ako'y magmuhangyo nimo. Education ang kuha kay ang atong target langit. Muna kung gusto education ang kuha kay ikaw maka-educate ka sa mga kabataan, makapalusot ka mga pulong sa Ginoo. Muna ang education ang kuha. Pasalamat ko ngayong tuman kaluoy sa Ginoo. Niabot ang time, ang panahon ming graduate gyud siya dito sa education. Dunay mga kalisdanan sa pagbayad pa apan gipakita sa Ginoo sa kuha nga anaa siya. Kalisdanan nga dako kayong bayronon dito. Gikutahan ako anang adlaw bayran. Pero ang Ginoo nagamit og tawo nga iya akong gihatagan og makatabang alang sa akong panginahanglan dito. Inana magaigsoonan ako ang kasinatian sa pagkuyog nako sa Ginoo. Ako ang pakiguban sa Ginoo nga wala ko mag-isip kung iha akong panalanginan tul kay ako ang gibati nga panalangin sa kuha ang kinabuhi nga ihatag. Kaayuhan sa akong panglawas ang ihatag panalangin na. Ang ako lang gi-challenge nga akong kaugalingon magmatinud-anon ko sa pagtuog pagsalig diha kaniya. Muna akong bugtong nga giuna-una sa Ginoo. Diin ang akong bata kamanghuran. Siguro ang uban nakailan ini dito sa MBC. Gani nakita mi si Pastor Tautaw dito pag graduation. Nakita mi atong last June lang dito. Bago ay pa lang kayo. Akong nakita hantod karon may di na ko imagine kung unsa kadako ang gahom sa Ginoo nga iyang gihatag nako. Bisan pa man sa mong kawalan on og pagkamahal sa balayron dito sa eskwelahan nato. Pero iya kong gitabangan. Tuod kay ako ang bata dito ni abot. Gitabangan niya nga mahimong academic scholar. So nagamayan ang akong bayronon. So pasalamat kong dako sa Ginoo ni ana nga gitabangan ko nga mugamay-gamay kay nahibalo ko nga gahibalong Ginoo. Hindi ina ko kaya. Kanang bataa challenge tungod kay iyang gipili ang MBC bisag mahal ang bayronon wala say mahibalog i-scholar ba siya. Tungod kay diri pa lang daan sa eskwela na mo sa public sa barangay na mo. Nahimo na siya diri nga scholar sa amo ang probinsya. Scholar pero gibalibaran niya
sa tibuok campus nila siya rin nakapasar sa exam. Pero ang gibara, gibalibaran, gipili ang imbise. Ako igsoon nga supporter sa akong anak, wala na ko na balibari bisan na hibalo ko nga wa ko'y kaya. Tul kay nagsalig ko sa atong Ginoo nga labihan kadunahan. Pagsalig mo akong kapital mga kaigsoonan. O pagtuo, pagtuman, mao gina ako ang gisaligan. Abi nyo mga kaigsoonan, dili na ako pangambog, magkasala pa. Pero ang akong anak, may balo ang uban dito anak. Gipanalanginan sa Ginoo kaalam, ming graduate, nga suma kum laude. Nakaanak ko sa Ginoo, salamat kay Ginoo. Nga akong gipangayo, maura man ang tani. Imo pa yung gipakapinan o kalipay. Samtang dito may sa graduation ako makatuo nga inana ang award nga nadawat tuod kay kaming mga ginikanan wala gyud may maka-graduate yan. Pero uban sa tabang sa Ginoo among gipili nga siya mahimo galamiton sa Ginoo. Nahimo siya mga kaigsoonan nga kini magmalampuson ubang sa tabang sa Ginoo. Daghan po unta kayo og kasinatian nga kabahin sa pag-iuban sa Ginoo. Pero ang oras dili na motugot. Ako na lang ang hinaot nga kitang tanan magmarasigon samtang kita nagpaabot sa pagbalik sa itong makagagaw. Ang Diyos, magkaparay ka na doon na lang. Praise the Lord. Hello, Pastor. Mga kaisunan, maayong buntag. Buntag. Ako ang treasurer diriya sa atong iglesia sa kaligutan. So ako ang i-present sa inyo ha ang status sa amuang panudlanan. Comparison po sa katong tuig nga wala pa mi nakasugod sa paghatag sa COP o karon nga time nga amuha na jud siyang nga gi-apply. So Pastor, visible ba nga ko ang screen? Okay ra. Diri sa ko ang monitor, ma'am. Murag dili klaro, I don't know sa uban. Sana ako pag-adjust doon. Magayon lang. Wala na. Wala pa ma-remove ang isa. Ano na-remove ba? Kani. Kani na wala. Ay, remove na. Di ko na dress ako ah. Saka man siya pag... Mora na gamit itong Japon? Continue lang ang kuan pastor, ang slide. Sige. Forward na lang. Scroll, scroll. Oh, scroll, scroll. Kay diri amo gud sa kong screen pastor naka kuan amo gud siya naka-appear na magud ang katong first nako nga slide. Oo, na first slide pero wala na scroll down ang kuan. Ang i-slide show daw i-slide show. Para ma-scroll down nimo ang imong presentation. So i-close then i-open ug balik. Ah, sige. I-try na ko og end sa pastor. Just mabalik ko og sulod. Ibalik na ko. Yeah, naka-click. I-click na itong imong kana. Okay so, na, kani pastor. Okay na. Okay na. Oh, okay. Slide show na lang. Slide show na lang. Hinaya ta ang movie. Appear na sila. Okay, so magpadayon ako pastor. Sige, padayon na lang. Sige. So ang naa diri sa slide pastor mao ni ang amoang data sa 2022 nga wala joy si UP. So kung makita ninyo obvious jud kaayo na siya dira ang kaning uupi pa man ni siya ka, ang nakakuan dira sa una pastor. So 100% na ni siya nga sa graph kuan na jud kanang dili jud kaayo mo bitag dili bitaw kaayo siya realistic pastor no kay sa mga expenses niya
compare sa mag-abot, so dili jud siya kaning paigo inana niya. Bisan pag tutalo na ang sa tibuok nga tuig. So mao ni nga time nga kung naay panginahanglan nun ang iglesia, medyo manginahanglan jud og pledge. Pero katong time nga nagsugod na ang rally sa COP 2023, actually pastor ng sa diriya sa iglesia sa kaligutan, ang isa jud nakapahagit sa amuha katong time nga nag-share sa katong si Stewardship Fellowship manyata to si Pastor Julie Esteban dito sa si Simon, unya gipakita niya ang graph sa kanabitang pila ang amuang naabot dinhi sa iglesia sa kaligutan. Medyo na-shock jud mi gamay pastor nga dili halo siya mogawa sa graph, nakaingon bi nga ay ani ra kag gaani ra di ay tun murag mutong na challenge mi. Then nagsige nag-promote ang COP, so nakaingon mi na layo ra gyud ay kaayo kay nakauli mi pero wa gyud mi nakahatag. So gina-promote na mo sa mga kaigsoonan, ginapadasi nga kani bitaw ang claim bitaw pastor nga nasa Bible nga sulay ko ninyo kay sa pagkaagi nga ang panalangin walay igong kabutangan. So at first challenging jud kaayo sa pastor kay gamay ra baya mi sa kaligutan, ang karaan lang jud unom lang mi kapamilya niya, nabalhinan mi ay kuan ibali hap sobra pulo mi ato nga time, pero nabalhin naman ang uban dito sa bagong iglesia sa San Antonio kay gikan man na sila sa kaligutan, so nibalik mi sa paggamay unom na lang mi kapamilya. So medyo gamay gyud ang amo ang mga remittances dayon. Kuan pod yan ang diri abot sa mo, wala mi kanang mga professional na mga trabahante. Farmer mi ang amo ang mga ang panginabuhi namo diri. So pag mingo tag mag-uuma, wala dili jud na binulan. Dili siya binulan. Pero kung makita ninyo sa mo ang graph nga pagsugod jud diraas sa first na 2 months, ang March jud mi naka sugod og hinay-hinay hangtod nga sa pagtapos sa tuig pastor, makita nato dira nga nag-anam jud pud mi og kataas kay gina-promote, ginapadasig jud unya mo ang ginakuna nang makigsun nga atuan ang jung sulayan. So pag sugod so nila, so kay nagpadayon man nakita gid na nila nga wala jud sila nakabsan kay sa kalo kanang sa tabang sa Ginoo kalayan gyud pod nga sa tanang panginahanglanon bisan og wala karon pagkaugma na anaman. So inana siya unya sa kahimtang sa expenses sa iglesia, wala na jud mi anang amot-amot. Wala na kami ang amot-amot bisan sa ginagmay na mo nga kanang mga contributions, labi na naay mga activities sa district. So naana na siya sa panudlanan sa iglesia. So mani amo ang data sa 2023. So nakip sa buha ka anak niyo si Hinan tao dito sa ito niya. Oh, sila. Sila na lang yung ang first draft mo siya. Exit mo ito. Ma-exit to? Mm-hmm. So, yung last graph, pakita sila. So, ang dire sa next graph, mauna ni siya karon ang 2024 na data. Murag wala may irog imang ibang PowerPoint. Ang 2022 wala, ang 2023 wala pa may kakita. Ay, kasi pastor, i-exit lang na kong balik. Kadri mo good sa kong screen. Nagakuan mo good sa so, hinay lang siguro yung signal. Ako ang i-usab. Pakita ang 23. 23 daw pa daw nakita. So, kani siya pastor nga kuan. Slide, kani. 2023. Oh, sige. So, mo na siya pastor. Mao na ni ang amuang 2023 nga nagasugod na jud mi sa amuang pag-COP. So mo na siya amuang kwan. So makita din ha pastor nga medyo taas-taas na jud siya, nakasaka na jud siya, dili jud siya parehas sa pagsugod sa tuig nga di jud halos mugawas sa
Gigud mo halos mo gawas ang yahang kuan ang graph niya. So pag maghuman sa tuig, isaka na jud siya. Then sa 2024 so kaning slide is ang 2024. So as of October 12, 2024 ni siya nga remittance pastor. So from January to October. So makita na to din ha sa graph na taas na jud mi. Pero pag-abot dire sa September nga kaingon nga nung gamay. Actually kaning good nga bulan pastor, kuan ni siya kanang grabe ang activity sa district niya. Halos ang tanan nga sa kanang Sabado sa bulan naa sa amoa ang kanang kami ang host kay culmination sa crusade ana niya. Dili wala mi kaayo nakaatiman as host kay kami naa man gud mi mag-assist. So wala mi na minamo na ang amo ang mga sa halad og ikapulo pastor ba. So murag nara dito sa mga kaigsoonan sa mga bisita kay nakaati nagatiman lagi mi. So mo ni siya nga gamay ang among remittance ani nga time pero dito man pud mi na kaba nagbawi sa pagka next month kay anang ang katong mga ties ug si Upi gi-keep lang man to nila sa mga kaigsuonan niya. Kasi mingon pastor na kanang dili kayo siya ganang inana ra gud siya kay syempre ang among panginabuhi Andre pastor dili man gud nga kanang bitawong kada bulan bitaw pastor nga naa joy kining income kay pero sa later on maka naman pud goy kanang presentation sa butong sa among mga sources sa income diri ah. So kaning presentation as slide as of October 12, 2024 so mao na na siya mo ang data. So ang kanang si Upin mo pastor 100% na na siya. Then so exit sa ko. So so diri ang slide pastor mao na ni amo ang comparison. So sa first na bar mao ni ang sa 2022. Mao na amo ang remittance nga ang amo ganing tithe is 138,417 unya ang amo ang UOP 53,436. So gamay gyud kaayo buot hunahunaon kay isa na na siya ka tuig. Then sa 2023 nga nagsugod nang amo ang atong iglesia sa paghatag sa COP bisan sa among kagamayon pastor pero ning abot na mi aning 277,017.20 nya nga amo ang COP nga 179,470.70 so akong gikum gi kuanan pastor no nga ang generosity index niya is 6.4 kay then pagka kadimang pudgod sa 2023 September na crusade diri sa amo ang iglesia nadungagan mi nadungagan pero ang amo pud lagi nga mga kaigsoonan pastor nga mga bag-o medyo nakuratan kay sige promote mi og COP ana nya ang amo ang mga kabag-uhan mga bag-o nga mga miyembro wala na anad so sa pila lang jud unta mi kabuo pamilya nadungagan mi og 30, almost 30 ka mga membro ato, ang uban pastor na wala ragalit kay gasto man di ay ning mag-adventista, daggo daw kaayo o kanang pang ginahatagon. So mauto nga, ang uban wa na namalik, kay daggo daw kayo kay murag pinugos daw ang ikapulo, ingon sila. So wala lang namo na sila ginabali kay ang atua, ang mahabili, ng pasab nga pasabton gyud ang kanang manginahanglan jud og pagsabot pero ang di gyud manginahanglan og pagsabot bisan unsaon og bisita mulikay naman jud pero mo na mo ning diri sa tunga-tunga sa 2023 nadungagan mi ani og mga bag-o nga mga miyembro so mo na siya mo ang kanang remittances niya sa 2024. So, as of October lang man ni siya, ang amo ang tithes, nakaabot na mi og 221,969.50. Niya, ang amo ang COP,
198,124.86 to. Ang imong generosity index, Pastor, is 8.9. So, next. So, diri ang part, Pastor, kani amo ang pie graph, kung ano siya, kanang pila may kapamilya o among source sa income. So, 20 lang may kapamilya, diri a Pastor, 20 niya. Ang among ang trabaho sa among mga kaigsuunan nga tithe giver na ami ang among manik nga ami manicurista duha ka buok, isa ka buok among job order na nasa province unya nami upat ka buok nga laborer sa Sumepro, lima ka buok amo ang farmer, unya naami duha ka kaigsuunan nga naay remittance abroad, dayon naay isa ka buok negosyante diri apod nga ginagmay, unya naay ay wala na butang senior citizen ni ang lima. So nami lima ka senior citizen Pastor, unya makahatag pa ang among senior citizen diri ha. Kuan gini sila kanang dependent na ni siya sa pamilya o mga anak unya makahatag jud ni sila sa ilahang mga tulumanon sa Ginoo Pastor basta naana ni sila pay out sa senior. So dili jud na siya ka, maka ikatingala bitaw Pastor maka nang kanang maka ma ma-analyze sa Pastor ba nga ay nani amo ang pang-income diri so mo pud to ang amo ang mga remittance kay diri sa mga iglesia Pastor wala jud mi mga kanang professionals na mga trabahante nga nagadawat og binuran nga mga sweldo. So mauni ang amo ang kanang kahimtang sa panudlanan dinhi sa iglesia sa kaligutan Pastor nya karon sa kasamtangan Pastor nagahimo mi og pagayon mi sa amo ang kanang church development kung okay. So, mao ni amo ang iglesia, mao ni atong iglesia diri sa kaligutan. Kung makita ninyo ni Pastor, wala pa jud ni siya ingon nga nahuman unya kay maglisod naman pud ni og human kay kung naay activity Pastor, huot-huot naman gyud mi kay gamay ra ni amo ang simbahan. So, nag morning nagplano mi nga padak-an siya. So, kung makita ninyo sa screen, ang amo ang kanang extension din ha, kawayan pa jud na siya unya. At first, kanang nasa left side, sin na siya karon Pastor. Amo nang ilisdan og sin kay halos kada bulan Pastor, diri ibutang ni Pastor Marlon sa moa ang kuan, culmination unya. Trapa lang among ibutang. Karon Pastor, dili ro mabtan og bulan kay ulan og init, mga gisi dayon nya mahal-mahal baya ang trapal. So, mao tong nagkasabot mi na isin na lang namo, isin ang ibutang sa kawayan kay temporary pud siya. Dili man sad siya dayon malata, maghulat mi sa mo ang matigom na mo sa hinahinay amo ang pondo aron mapatrabaho na mo ang amo ang ato ang iglesia unya naanami ko na ni Pastor nanami ka ng drawing yun plano para sa future nga kana dagway sa mahimo nga ni nga iglesia sa so, mo na nga wala na lang namo jud gipatiwas ang amo ang simbahan nga kanang murag nga i-finish siya na wala na lang dyan siya namo ginana Pastor kay usbunon lagi siya kay gamay raman kay kami gani nga 20 lang mi kapamilya medyo full na yun ng amo ang bangko kay mura wala po dyan mi nag-expect Pastor ba nga nang mudako bitaw mudaghan ni nga karon nga ha, pag every na i-crusade sa district diria naman sa amo ang culmination kay proud mi Pastor nga imuingon nga amo ang church ang naay baptistry diriya sa mua pong district. So amo po na siya paning kamutan. Nya diriya sa next slide. Okay. So mao ni Pastor ang last na mo nga ang na ako nga butang din nga picture is mo ni ang last na mo nga event kani mo ni ang katong children's crusade nga ni Pastor unya oh makita na to dra Pastor trapal pa jud na ang among gibutang sa gilid mga trapal pa na kay extension lang lagi kay murag mahog ay temporary tanggalon raman ana pero kay sayang man kaayo kay magisi raman dayon mobitay dami nag katong street ang ulan magbitay dayon ang tubig mga gisi so bag ulan dito na mo giilisan og katong sin so
Mao ni siya pastor nga na aghat yun mi nga maningkamot yun nga amo adyong mas malihok na mo dayon ang kaning simbahan kay aron dili pod mainitan o maulanan ang mga kaigsuunan nga tumatambong. Unya, there is a next slide. Pakita sa inyo ha ang amo ang so so next is ang amuang baptistry. So mo ni among baptistry pastor nga ang kuanan ni niya ang naka-tiles ani niya pastor ang sulod pa lang jud ang sulod niya. On process pa ning kuan pastor kaya gusto mo na mo i-tiles jud ni ang palibot. So on process pa siya. Ginaamo apang ginatigom ang pundo. Then dali sige tag exit. Sige lang kay gamay-gamay na lang. So, in any ka useful lang baptistry diri sa atong iglesia pastor. So daghan na jud kayo ang nakagamit ani. Sugod pa lang kay katong ka nakabautismo pa diri si Pastor Yurin. Si Pastor Esteban mura naka ano siya. So mao ni ang amo ang kuan diri pastor baptistry. So mo agi ning ginapaningkamutan nga ma-develop jud, mahuman jud ni siya o apil ang amo ang simbahan. Kay kanang proud man pud ni pastor nga pag naay mga kanang event sa district na adiri asad sa amoa. So amo ni amo ang baptistry. Unya next ang development din hi asa amo ang sa atong iglesia karon kay mao ni naami ongoing nga construction sa kanang kuan sa CR pa ni ang unang nga gi-layout pastor kay kung sa atong sa mga pastors nga nakaanhi na dinhi sa atong iglesia sa kaligutan kabalo jud mo nga mo ang CR na apa jud in town sa tunga-tunga na sa may dalan kay mao man lagi na ang karaan nga nabutangan unya nahimo naman hinuon og dalan ang kilid so medyo maulaw gyud ang uban nga musulod kay naa lagi sa may dalan so among gi paningkamutan nga unahon gyud ni ang amuang CR so naghimo na mi karon nagsugod na ni siya nagsugod na mi og buhat sa amuang nga CR then okay so mo to siya unya diriya sa last sa last nga slide pastor makita na ko din nato din niya mga kaigsuunan maoni ang mga kaigsuunan sa iglesia sa kaligutan so atubangan sa ato ang simbahan nga wala pa jud mahuman pero legit jud na siya mga kaigsuunan kay ang simbahan sa Adventista dugay man jud mahuman so og maoni ang amuang maoni ako ang ika share ika report sa inyo ha about sa kahimtang sa atong iglesia dinhi sa kaligutan Seventh Day Adventist Church. Amen. Okay, mauna na pastor ang amuang padagan dinhi sa amuang distrito especially dinhi sa iglesia sa Kaligutan Church. Amo pasalamatan gyud si Pastor Juling ang amuang distrito iyang gipili alang sa presentation karong adlaw. Ang Dios magapanalangin kanato sa kanunay. Pastor Joel.
kami ang saad na dili mapagyas. Ang grasya nga gikan sa langit kanunay nagawas. Giandam na puno sa atong man luluwas. Ikan sa tuburan gawa'y pagkaubas. Ihatag lang ang hanat-alam sa Ginoo. Iulita ang balaan nga ikapulo. Kung sination ta ang grasyang way kinutuba. Alang sa matino manon niyang katauhan. Pagkamatino manon sa kinabuhi, sa tambuanan sa langit kini mao'y makaangli. Sun ang buhat pinaagi sa hala. Maabtan sa mensahe ang mga hangiling kala. Itagtanan mao'y mutin dugo o padaya. Sa tingog sa manulunda na naglupa. Matino manon sa kinabuhi, sa tambuhan at sa langit kini mao'y makaangli. Huwag ibubuna ang panalangin nga hilabihan, sa pagkaagi nga wala na'y dapit nga. Matino manon sa kinabuhi, sa tambuhan at sa langit kini mao'y makaangli. Huwag ibubuna ang panalangin nga hilabihan, sa pagkaagi nga wala na'y dapit nga. Closing prayer, Pastor Marlon, kinsa imong gi-assign? Magampo ta. Dalaygon ug silimbahon ang mga Dios samahan na sa trono sa mga langit. Nagakalipay kami o Dios pagpasalamat kanimo ni matang kabuntagon. Nga lain sa sad nga kalampusan sa mga kinabuhi. Nining hiniusa nga pagpasalamat kay kanimo. Nga kami makapadayon sa mga buluhaton. Nining adlaw, din ikaw mo ang ikauban. Kami nagapasalamat kanimo nga ikaw naghatag og mga katawhan nga madasigon. Kay binasa mo ang mga pangulo, mga direktor nga nagpasiugdan ini nga buluhaton. Ako nagampo kay mo Dios sa ikaw magadugang pa sa mga panalangin aron kining buluhaton na magapadayon hantos yung pagbalik. Din daghang mga katawhan ang mapalalingan ni ini. Amo kining isali kanimo tanan ni Dios nga ikaw magatubag ni pagampo.
sing ngalan Kristo nga manuluwas. Amen. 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 So on behalf sa Northern Davao Mission, akong ipaabot ang pagbati sa dakong pagpasalamat sa atoang Kaligutan Church sa nindot kayo nga presentation ninyo. Salamat gyud kayo makaigsoonan. So ato ang nakita nga dako na gyud kayo ang pag-uswag sa atoang buluhaton ug labaw tanan sa atoang pagkamatinud-anon. Thank you very much Pastor Marlon Fidal for your leadership. So hinaot nga ang Dios magapanalangin kaninyong tanan diha mga kaigsoonan. Og salamat ka ngadto kang Brother Hill, no? Dawa gyud masayop ang Ginoo gyud sa paghatag dibog apelyido. Tibay gyud. So gikan dinhi makaigsoonan sa kapupunan sa Northern Davao Mission. Kami magaingon experience with us. Back to you Pastor Dan. Thank you very much, Pastor Jolie, Pastor Marlon Vidal, sa inyong presentation. Mangutan na lang ko, Pastor Jol o Pastor Vidal. Kung sa ningalan nga kaligutan, nganong maumay napili nga pangalan sa maong dapit? Kung sa may background ani? O kung sa buti pasabot aning kaligutan? Ang motubag siguro na paso kaning ani mo 90 anyos kana din eh. Sige daw. Namastan na diri kaning 90 lang eh. Ikaw link ko diri na eh. Para makita nimo ning inahan sa atong speaker pastor, makita nimo. Sige. Sa edad din na 90. 90 gyud ang edad ani pastor, sirado. Mao ni pinaka longest nga nahimong treasurera kung wa ni edad og 90 dili pasa sa po. Mao ni makatubag pastor. Mangutan na mi nay, mangutan na mi kung unsa man ang pulong nga kaligutan. Oh, 90 nas nanay no? Oh, 90. So, tibong nga malagat. Oh, kaligutan. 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 Wala pa gani yun ni mga Adventista. Daan na siya nga ipangadlan o kaligutan. Panahon ka ni Anto sa mga katawhan nga mga tribo. Diha. Mo ay naghingalan ni anak nga kaligutan o hangtod nga unsa nga tribo nay mga Dibabaon Mandaya. Ah, Mandaya. So unsay buti pasabot anang kaligutan sa Mandaya nga pinulungan? Wala man pud sila magpasabot, sunod-sunod ra pud ni kalugutan na sa pasal kalugot. Ah, lugot. Oh. Daghang mga sapa-sapa. Ah, kaligutan. So, kaligutan na lang. O lugot na sa ato. No? Okay, at least nasabta na ito makigsunan. Pinaagi ni nanay nga nag-edad og 90 nga ang kaligutan o sa Kamandaya word nga sa ato nga pinulungan, lugot, no? Lugot. So na ay similaridad ni ana. So daghang salamat nay sa pagpasabot kung unsa ning pulong nga kaligutan kay abi nako kaniya pagdungog kalibutan pero kaligutan di ay gikan sa pinulungan nga Mandaya. So congratulations ka Kaligutan Church sa inyong nindot nga presentation og makapadasig nga presentation sa graph og kahimtang ninyo dina sa ato nga tithes and COP disparity. Og dili salamat, wala naman tay igo nga panahon makigsunan. Daghang salamat kaninyong tanan Pastor Jolie Esteban dina sa Northern Davao Mission. Atong ihatag ang panahon kang Pastor Sir Adrian sa pagbasa sa ato nga chat room kun unsang mga pangitabo unsay dagan dina sa ato nga chat room. Iga padayag og iga saysay ni Sir Adrian Habagat from North Central Mindanao Conference. Thank you very much, Sir Adrian. Okay, mayong buntag Pastor Dan, mayong buntag Pastor Mike, mayong buntag kanato hurot og sa kaligutan, murag kalibutan ba? Okay, sumo din na Mandaya din ang term di ay no, ang kaligutan natin. Shoni, mayong buntag sa ato nga mga kaigsunan nga na-address ato nga plataporma, mayong buntag kaninyo tanan. O sa atong mga pakisunan na nagpaabot sa ila ang mensahe diri sa ato ang chat room. So ato pagapasahon mga kaigsunan gikan sa Negros Occidental Conference, gikan kang Ma'am Lourdes Gumana, ingon siya Praise the Lord sa inyong nindot nga mga kasinatian nga ka very inspiring kaayo. Amen. Okay, so daghang salamat Ma'am Lourdes Gumana.
Okay, gikan kang Kuya John Federito, ningon siya mabuhay kaligutan ni State Church kung maghayo sa nindot ang dagan sa iglesia. Makalipay, makadasig, mo excel ang uban, girigaluhan sa Ginoo og anak nga magna cum laude. Okay, to prove the indestructible of God, moabot ang uban og taas nga kinabuhi, 90 years of age, okay pa, lugod pagkuha og buling kung maligo sa unang panahon. God bless. Okay, daghang salamat, Kuya John Federito sa Southern Mindanao Mission Topedos District. Gikan sa kang Sir Daniel og Ma'am Maria. Sir Adrian. Pastor Mike. Suma kong lakbi mga roto. Kanina. Ah, okay. Suma cum laude dito di ay Kuya Federito, Kuya John. Okay, so suma cum laude. Okay, suma cum laude, no? Okay, so daghang salamat. Okay, gikan kang Sir Nathaniel ug Ma'am Ria Paconla sa Southern Mindanao Mission. Thumbs up ko sa presenter nato karon Kaligutan Church. Nakita jud ang pagpaningkamot sa pagpauswag sa ilang iglesia. God is good all the time. Jude Elder, God will make a way. Congrats sa inyo ha. Good morning and God bless everyone. Okay, so daghang salamat no. Gikan sa kang Sir Nathaniel ug Ma'am Rhea Paconla. Okay? Sir Adrian, pwede siguro nananggit ko Pastor Dan ganyan ba? Pero murag apiki man dili na ko matukar ang last. Ilian na lang ang pila mga tulo ka nasulat sa chat room. Kay mo exit ko ako ipatukar to akong gisaad ganina kay naami devotional din sa union so ato na tiwasol okay, ang gusto ko pero ang awit mong good pwede siguro tiwasol pagkahuman. Okay pastor, walay problema pastor. Okay, daghang salamat gikan sa ECMM. Good morning, thanks Pastor Raymond, AD Raymondi sa paglecture about COP kahapon dito sa Lambayong District. Matagal kong inasam-asam na makarating din dito. Salamat. Okay, so mga kaigsunan, daghang salamat no. Good morning, Sir Pians, ino si Bacolod, Vista Alegre Church. Mayong buntag mga matinumanon nga punog talanton og nagikan sa Ginoo, gikan kang Sir Michael Batchicha. Okay, sa SMM. So ato sa paminawon mga kaigsunan, itong giingon ni Pastor Mike ganina, nga at kanta so atong paminahon karon na ato ihatag okay ang panahon. Then si Pastor Dante na mutiwas human sa imo ha. Human aning awiton padayon ang atong chat room then mo ko kay ako speaker karon. Daghang salamat. Okay. Nahamtong nga kalag mo ni ato nga gisaad ninyo dugay-dugay no wa tukar. Wala pa na tukar atong gibalik karon.
may kahaya nga nagalamda sa nagtubuog ng hampong natong akalan. Bisan kong biyaan sa magbalantay, may lahong lahubarong o mulahutan. Okay, salamat Pastor Mark. Ato ipadayon ang pagbasa sa ato mga mensahe diri sa ato nga chat room gikan sa Bull Watchers. Ma'am Ajin, ningon siya thanks much kalugo kaligotan church. God bless you all. Okay, dagan salamat Ma'am Ajin. Gikan kang Russell Russell, praise the Lord. Salamat sa matahong mga kadasig nga presentasyon. SMM Pulumulok dos. Okay, dagan salamat no. Gikan kang Sir Asernito og Akulita nendot kayo ang presentation sa Kaligutan Church na anapod ko i-share sa ato mga churches sa kung sa Zone 2 Trento District. Salamat sa Kaligutan Church. Good morning Kasi Opians Experience with us. Dagan salamat no. Dinha sa 6 AM. Praise the Lord sa inyong nindot nga mga kasinatian nga ka very inspiring kayo. Amen. Okay, dagan salamat no. Ma'am Lourdes, go mana may muntag diha kanimo Ma'am Lourdes sa mga taga Negros Occidental, may muntag nyo din ha mga kaigsoonan. More power dira sa inyo Kaligutan SDA Church. Okay, good job Kaligutan SDA Church. Ang Diyos diligyon makabiya hinunua siya kanunay nagagiya sa pagkadasig ang pagkamatinumanon sa mga katawhan nga nagabati sa kaimportante sa buhat o sa pagkapinialan. God bless and good morning everyone. Dagan salamat Sir John Villegas sa Digo Central Church sa Davao Mission sa nasa sa Quiet Praise the Lord kinindot sa mensahe o reflection o testimonya makahatag dugang kadasig unsaon paggamit ang talento gihatag sa Ginoo sa matag usa padayon mga kasiopi. God bless everyone. Dagan salamat Ma'am Flora May o Yanggo rin dalay ko ng Ginoo sa kadaugan buhat sa distritos Laak Ono Ilaom leadership ni Pastor Marlon Vidal. Greetings from Bacolod City. Okay mga taga Bacolod, maayong punta nyo din ha mga kautura. Neldrin, Sir Neldrin Golfan, okay dagan salamat no. Good morning God first brethren, salamat sa kumpiyansa nga gipausbaw sa Kaligutan Church kanindot jud. Salamat an awrat doon Ma'am Evangeline. May muntag diha kanimo. Gikan kang Sir Winnie Tulidanis. Praise God sa presentasyon. The way I understand, dapat na clear yun sa candidates for baptism ang stewardship program of the church before they will be baptized. Dili kay maghabo lang. Maghabo lang ta sa number of baptism. God is really good for guiding us. Tama gina no, dapat na itapikin nga stewardship sa atong Bible study para gid ma-emphasize unsa ang pag-uli o ang tinod ng pagkapinalan labi na sa mga halad o ikapulo. Gikan kang Galaxy G7, G7 Pro, maayong buntag mga kasiopi. Praise the Lord na kabalik na jud ko diri sa platform. Duha ka buntag di jud ko kasulod. Bisan ang sauna ko akong cellphone. Salamat kayo Ma'am Joyce sa paghatag og idea. God bless us all. Okay, so dagan salamat no. Salamat Ma'am Joyce sa pagtabang. Nindot kay mabutangan og pangalan kung kinsa man ning Galaxy G7 Pro. Maayong buntag sa tanan nga mga matinumanon, matinuhon nga mga pinayalan sa balaan nga panalangin sa Ginoo. Siya kanunay mo panalangin kanyong tanan sa iya gugma og espirituhanon nga pagtubo sa pagtuo aron sa pagtabang sa paghuman sa balaan nga misyon. Mangandam alang sa iya haduol nga pagbalik. COP is only is holy padayon sa pagsupport nga ang tanan mahiusa sa gahum sa Ginoo. Praying. Okay, dagan salamat Nerves and Marialyn sa Negros Occidental Conference. Happy day COPians. God bless all different stories and experiences here. Always touches hearts. Let us always praise God. Okay, dagan salamat
Ahuanga Cherilia sa Southern Mindanao Mission gikan sa CPUC EVC. Pastor John Moralia, praise the Lord ang atong speaker kinasing kasing gayud nga pagistorya punto punto di usa ni siya punto por punto gyud. Okay, so daghang salamat no. Praise the Lord ang atong speaker mo ning ingon ang murag gikaduhan niya og pasa. Okay, so daghang salamat no Pastor John, maayong buntag diha. Ningon si Pastor, regards po sa district leader Pastor Marlon Vidal, he is from Ormoc City, East Visayan Conference. Okay, so daghang salamat no. Gikan kang Sir Freddy Balintungo, maka-inspired nga speaker. Okay, so daghang salamat. May muta din ha, Sir Freddy Boy Balintungo. Gikan kang Sir Rolly Oy, good day si Opians. God bless everyone. Okay, may muta din ha, Sir Rolly, uban din sa itong mga kaigsunan. From Cebuano Church, Tupiono District, SMA, mayong buntag mga kasi Opians. Happy watching. Okay, daghang salamat no. Kuya Boy Balintungog, mayong buntag mga matinumanon nga puno og talanton nga nagikan sa Ginoo, gikan kang Sir Michael Batchicha. Good morning si Opians from Inosi, Bakulod, Vista Alegre Church. Okay, good morning Pastor Mike og mga kasi Opi. Diha hurot sa Mindanao. Diha hurot. Okay, daghang salamat Ma'am Josephine Binitin. So good morning dakuno mga kasiopi diha hurot diri sa Mindanao. Maimutag po din yun din ha mga taga NOC. Good morning classmates and our aton worship watching from Alameda, Cotabato, Jimayma or Himayma Lagarto. Good morning TS Pastor Irmondi. O morning ang gina ko nabasa no. Good morning mga kasiopias. God bless ka natong tanan. Good morning kasiopias padayon ta. Rose Gomez watching from Indangan, Davao City. Okay, daghang salamat Ma'am Rose. Mga taga Indangan, Davao City, maimutan niyo din ha. Good morning everyone. God bless us all today in our activities. Keep us from harm and danger. Mga kasiopians, daghang salamat Ma'am Jemima. Maimutag diha kaninyo. Good morning to everyone. Okay, gikan kang Ma'am Yoli, Espero Olandi din ha sa ECMM Lambayong District. Maayong aga sa imo Pastor Michael kapapas kag sa tanan nga mga kasiopi. Praise the Lord kay makapamati na man kita sang mga mensahe nga maka-change our character before Jesus comes. Amen. Okay, daghang salamat Ma'am Lourdes, may buntag diha kanimo. Ipulong Kuya Boy ang muni kagay na buntag no nga sa pagbasa mga kaigsoonan. Adlaw karon nga Domingo, wala yung nagdali kay wala may mga trabaho apan Family Day karon mga kaigsunan. Busa ako maingon sa kanunay, diri lamang kita sa ato ang departamento sa Stewardship Department and Aura dun sa Sunto Express. So that's 10% or more, we will go. Jesus is coming, get involved, inspired by faith, motivated by love and gratitude. Happy Sunday sa tanan, happy Family Day. Back to you, Pastor Dan. Daghang salamat Sir Adrian sa pagbasa sa ato nga chat room. Salamat kay ninyong tanan, nagpabilin pa ang 119 ka mga participants. So happy Sunday kanatong tanan og atong ihatag kang Carl ang countdown alang sa pagtapos niining atong panag-uban niining kabuntagon. Carl, thank you Pastor Dan. Yes, Pastor Dan, good morning Pastor Dan. Morning. 5 4 3 2 1 Joel Bagonon. Good morning. I love you, Kuya Aja. Kuya Carl. Thank you, Mama Jen. Pagkakuha ni problema si Carl. Bye-bye, Carl. Bye-bye, Carl. Bye, Satana. Bye-bye. Sin mo na? Good Carl. Yeah. Good boy. Dan, bakit mo gigawas yung mga balita? May, ano yun, walay buslot? Carl, wala pa ka nag-school? Walay buslot? Hindi mo ba yun? Ha?
wala pa napatay. Bye! Wala pa napatay! 1, 5, 4, 3, 2, 1. Nah, dalim tanah. Pim, kabala ka. Salamat sa bala. Terima kasih.